ining dakong gugma sa Dios kanato nga gipakita sa kinabuhi sa atong Ginoo. Ato nang hinumduman ha. Hinumduman nato na kay usahay ang atong pagkasinatian sa gugma sa Dios dili ingon ana ka kanabitong mahimong usa ka konsepto, ideya ang gugma sa Dios pero usahay ka dunay kakulangon tungod kay dili mabati sa daghan. No? Usahay pa ang gugma sa Dios, ipamuwersa pa nimo. Imo pang gugma sa Dios, masimba. Kay gugma ba sa Dios, nyo masuko di ka. So dili ka nakagawas nun kay mura naman kag napugos na hinuna. Sanay mo ng mga bata karon mo ingon, simba mo suko ng Ginoo din ako. Kay naman gipakita man sa mga ginikanan nga simba. Ngano man tungod kay posible nga kita mismo wala makasinati sa gugma sa Dios. Kanang gugma gyud nga dunay dong day simba na mo ba? No? Dili bitaw pamugo kimba dito ba? Bitaw. So ato nang hinumduman ha, hinumduman na nato. So dunay gihatag nga tema si Father Ray nga gikan usab diha ninyo. Nga atong tan-awon, no? Tan-awon nato siya. O ang tema mao kini. GSK usa ka sinodal nga simbahan nga malipayong nagasunod sa dalan ni Jesus padulong sa kamatuoran o sa kinabuhing tunay arang tasa. Pero murag nakaangay sab ko kay murag basig matahi-tahi ni karon. Pero natingala ko dinhi kay naamay adjective malipayong nagasunod sa dalan ni Jesus, no? Kana mo'y pangutana nato, o ba nakahanoy gibati nato sa dihang kita nagsunod, naglihok nining atong simbahan, na ba ng kalipay, no? Mo na atong tan-awon. So, nindot kaayo kining tema, pero atong usa-usahon ka na og ako nang hinahinay pagpasabot ug sa katapusan isumada nato, no? Unahon nato kining pagpangutana karon. Hinumduman ninyo inyo maning tema, usa ka sinodal nga simbahan nga malipayong nagasunod sa dalan ni Jesus padulong sa kamatuoran o sa kinabuhing tunay. Pasti lang nindota sa maong mga pulong. Atong tanahon, o nga, mangutana ta. Atong tanahon mga pangutana nini, sulod sa maong tema. Una, unsa day kahulugan sa Kwaresma? Una-una nato, kay mo maning ato ang murag overall nga matud pa kahimtang karon ang ato ang panahon karon naamang gayud kita sa kahimtang sa Kwaresma, panahon karon sa Kwaresma. So unahon na nako pagisgot. Kaduha, unsa man di ay ang kahulugan sa JSK o BC, mao man na siya, no? So ako nang hatagan. Hinumduman na ninyo nga mga pulong ha kay hinahinay nato ng isulod sa inyong tema. Kay naman na sabsulod sa tema. Pero hinahinayan na nato pag sumadaon niya. Pag imuon nato na siyang ilangkob nato ng tanan nga mga pangutana nga nasulod sa tema ninyo. Katulo, unsa ni buot ipasabot sa sinodal nga simbahan? Ngano man yung sinodal man yun? No? Moingon na yung uban, mao may giingon sa simbahan pa rin. Mao may giingon ni Santo Papa pa rin. Sunod na lang sa pero di mo lugdang. Di mo lugdang mao nang kinahanglan tan-awon na nato. Sa bali buti pasabot sa sinodal nga simbahan. Balik-balik ning padireo, pahinumdum mo niya. So kay buti pasabot niini, no?
Katulo ay kaupat. Unsa day kining unsa kining dalan ni Kristo nga malipayon man ka kita, pero malipayon nga nagasunod sa dalan ni Kristo. Unsa day ning dalan ni Kristo nga gilaktan, no? So mo na nga atong tanawon kay usahay kanang mga pulunga, usahay nindot kaayo, pero inigabot nga na sa aktual sa pagpuyo niini mao bagyud ning usay magduha-duha pa kita kung dalan bagyud kaani ni Kristo. Dalan lang ni padre, dalan lang ni obispo, dalan lang ni Santo Papa, dalan bagyud ni Kristo, no? So ato nang tanawon na siya. So ikalima o ang katapusan niini mao kining pagpangutana unsa ang kamatuoran o kinabuhing tunhay. Sa konteksto ni natong Kristohanong pagtuo, gilangkob ni ana ang konteksto diha sa JSK nato. Gilangkob ni ana ang sinudal nga simbahan. Ang atong panahon karon sa Kwaresma, atong tan-awon kana sa isa-isa, no? So kining mga lima nga pangutana na ni sulod sa inyohang tema. So ato nang hinayan pag usa-usa pagpasabot, no? Pag moingon kag Lent o Kwaresma, unsa may buot ipasabot niini pag moingon kag Kwaresma? Pero ko no, kay mo dugay-dugay na mo gyud mo. Narabay usahay ning buwan moingon dahil nga pila na kakatuig. Dugay na kami Father, no? Dugay namin Katoliko, Kristiyano, no? Unsa may Kwaresma ra. Sige, mga kadatuig man gyud Kwaresma. Unsa may buti pasabot sa Kwaresma? Ha? 40? 40? Unsa man ang 40 ka? 40 days ha? Pamalandong? Ha? Pamalandong sa passion and death. Passion ug detra. Ug pagkabanaw, no? Sakto, no? Kini siya atong tanawon siya, no? Mao nang pag moingon kag Kwaresma gikan kini sa Latin nga pinuluan, no? Na quadragesima na buti pasabot 40 days, no? Matud pa sa Exodo 34:28 gikuha kini dito sab, no? Daghang mga higayon kini mga instances ngining numero 40 mahinungdanon, significant number ni siya 40 sa Exodus 34:28. Matud pa, nag-andam si Moises sa wala pa madawat niya ang napulo kasugo dito sa Sinai. Nag-andam siya og 40 kaadlaw. No? So kaniding 40 kaadlaw bisan galing atong Ginoo 40 gitintal siya pila ka 40 days gihapon, no? Daghan ka mahinungdanon kayo ang numero 40. Usa kini nga paagi nga gipasabot sa atong balaan nga kasulatan. Usa ka panahon sa pagpangandam, usa ka panahon sa pagampo, usa ka panahon sa pagpamalandong. Munang ang atong pagsaulog sa Kwaresma, usa ka pagpangandam, pagampo, pamalandong, ug lakip na niini kadto nga atong mga pagpuasa, kadto nga itong mga pagtabang, labi na sa mas nanginahanglan ka na ito. Almsgiving matod pa, paglimos. Pero kanang limos, dili limos nga basta lang hatag. Kundi kanang yung dunay imong huna-huna nga mutabang yun. Nga i-exercise nato. Dili lamang karon nga panahon sa Kwaresma. Actually, gi-highlight lamang kini karon nga panahon nga kinahanglan mauni atong buhaton. Matag adlaw, matag takna, gi-highlight lamang kini karon.
tungod kay mahinungdanon gyud kini sa kinabuhi nato isip mga Katoliko Kristiyano. Gihatagan siya og emphasis sa atong liturhiya sa simbahan aron nga mahinumduman nato nga kinahanglan adlaw-adlaw ato ning puy-an. Dili lang panahon sa Kwaresma, no? Gi-highlight lamang kini para atong puy-an yun na. Kung kinahanglan mag-ampo, kinahanglan magpuasa, kinahanglan mutabang labi na sa atong mga labing ubos natong mga kaigsuunan, atong buhaton kana. Kabahin kana sa atong pagka-Katoliko Kristiyano. So, sa liturhiya sa simbahan, ato ning ginahimo. So, magsugod kini ang Kwaresma, 40 kadlaw nga panahon sa pag-ampo, pagpuasa, paghatag og limos, pagtabang sa mga kabus, nga nagsugod sa, kanusa? Miyerkules sa Badlis, hangtod sa Huwebes Santo. No? Hangtod sa Miyerkules sa Badlis, hangtod sa didto na sa actually, Miyerkules sa Badlis, hangtod sa Miyerkules Santo na siya kay para musulod na dayon ta pagpangandam sa Huwebes Santo. Imong ipon, lakip na ang Domingo niya na 40 kadlaw. 40 kadlaw. Una, pagpamalandong, pagampo, pagpuasa, paghatag, o tabang, labi na sa atong labing ubos natong mga kaigsunan. Kana nga panahon, gihatagan nato emphasis kana aron nga mahinumduman nato nga matag adlaw sa atong kinabuhi ato ng buhaton kung kinahanglan. No? So klaro man na sa liturhiya sa simbahan gibutangan lamang kana siya og panahon. Mo nang gitawag Lenten season, Kwaresma, para atong masabtan nga importante kay ni sa atong kinabuhi. Mo nang sa liturhiya musulod gayud di ana ang pinakanindot nga pagpadayag sa atong pagtuo nga puy-an nato kining maong panahon sa Kwaresma. Nganong mahinungdanon kana? Sa ako nang gikaingon pagmoingong 40 ka adlaw pangandam na sa mahinungdanon kaayong adlaw o panahon. Unsa may gipangandaman sa Kwaresma? Kadtong gitawag natong pasyon, kasakit, kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao ning pinakasentro nga bahin sa atong pagtuo kining gitawag nga misteryo Pascual, no? Paschal mystery. Mao na atong gipangandaman. Mao nang kinahanglan nato ang atong espiritual nga kinabuhi, ang atong pagpuyo isip Kristohanon, andam nga mudawat nining dakong misteryong gipakita sa Ginoo kanato sa iyang kamatayon, sa iyang pagpakasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Ato nang hatagan og importansya pagpasabot unya, no? So mo ni nga gitawag siya Kwaresma, no? Ako nang tinamban ni ako para masabtan nato pero mahinungdanon kayo ang pamalandong unya, no? Ikaduha, ang Kwaresma mo ning gingon ako kay ganina, panahon sa pagpangandam sa pinakasentrong bahin sa atong Kristohanong pagtuo, kining pagpakasakit, kamatayon, pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mo nang gitawag siya Paschal Triduum. Tulo ka adlaw apan usa ka selebrasyon na siya. Kining Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Gloria, apil niya ng pagkabanhaw, Domingo sa pagkabanhaw. Actually,
Three thematic days na siya. Dili na sa adlaw nga pareha sa Lunes, Martes, Huwebes, Miyerkules, Huwebes. Dili nga na. Thematic days na siya. Huwebes Santo, mahuman kini sa Biyernes Santo sa buntag. Pagkahapon na sad ikaduhang adlaw, Biyernes Santo sa hapon, mahuman kini sa Sabado sa buntag. Unya ang ikatulong adlaw sa gabi magsugod sa pagbindita sa kalayo hangtod na sa tibok adlaw sa Domingo. 3 thematic days. Dinhi ang pinakasentrong bahin sa atong pagtuo nga gipangandaman pinaagi sa Kwaresma. Hinumduman nato na may nungdanon kay mao ni dinhi gipakita sa atong Ginoo kung unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi subay sa gipakitang panig-ingnan sa atong Ginoo. No? Klaro na kay magisgot ko niya na usay ang atong pagtanaw bang niya na basta lamang musunod ta sa atong giingon sa simbahan. Kita daghan kaninyo medyo na daghan nagputi o nga buhok ng uban. Buti pa sa dugay-dugay nagyun siguro mo nangalagad ba unya naa sa simbahan. Pero usahay ang atong pagsabot niining panahon sa mahal nga adlaw Semana Santa usay basta sudlan lang kay pero dili kay nato lambigit sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, no? Usay mahinumdum ba ako sa akong inahan? Mga ana din to, job. Labi na karon, hindi na mariho karon mga bata lahi na kayo. Sa una kay ingnon man mi. Sabay may. Matay na bang Ginoo. Saba kay mo din na pagilo mo. May pagmagampo mo. Wala to akong inahan sa unag. Bagulbul na ko. Maghilom yun, no? Pero naay, buti pa sabot niya to. Nga naman kinahanglan maghilom kay nata sa kasubo. Sudla na nato kanang maong pagkigduyog sa atong Ginoo sa iyang pagpakasakit ug kamatayon. Sudla na nato nga pag-antos. Mo bito na natay 14 station of the cross. Kung sa man na siya para kinahanglan apilan yun nato kay na ako'y gipangayo sa Ginoo. Mo ba na papila ng sudla na nimo po para magrasihan ka na kay gipangayo sa Ginoo. Di man na tingali mo ay katuyuan. Ang katuyuan nga sudla nato ning 14 stations of the cross aron masabtan nato ining giagian nga kasakit ug pag-antos sa atong Ginoo nga iyang gihimo para kanato. Dili para sa iyang kaugalingon, para kanato. Kay kung di ta kasabot niya na, di sabta kasabot nganong dunatay mga kasakit o pag-antos sa atong kinabuhi. Ya kadaghanan nato pag nay mga kasakit o pag-antos, mulikay ta. Mulikay ta. Unsay paglikay? Usa sa mga paglikay kanang di ta gusto mo masakitan. Di ta mo antos. Nagali mo pasakit nato diretso daig baos. Di ka gwanta. Di ka gwanta. Mo man ang atong kadaghanan. Mubaos yun. Mo nang dili makasinati o kalinaw kay naaman tay mga kasakit o pag-antos. Kitang tanan samaran. Pero usahay kining samad nato tungod kay duna tay samad mamahid tag samad ngadto sa uban. Kay usay di ta kaagwanta, di ta ka pasaan ining samara ba atong ipamahid sa uban para uban sa masakitan. Tabla na ta. Pero maayo ba na? Dili. Mas maayong atong sudlan sama sa gisudlan ni Jesus. Klaro ba na?
Mao na hinungdan, mao na sudla nato kanang 14 stations of the cross. Mo sulod ta ni ana kanang panahon sa Biyernes Santo, mamati ta sa na pito kapulong para pagpamalandong tinuod ito. Makapamalandong to. Aron nga makasabot ta niining pagsakripisyo sa Ginoo para kanatong tanan. Unsay hinungdan? Way sama ang gugma. Mo na hinungdan, no? So ako na nang ikon ninyo daan. So sunod. Kining Paschal misteryo. Pag mo yung misteryo, usa ka realidad nga posibleng atong masayran, doon natay kahibalo, pinagi sa atong mga kasinatian, apan, dili masakop, dili siya mahakop, dili masulod ang tanan nga kasinatian, usay di nato masabtan. Doon natay pagsabot, gamay, apan, doon na pa'y mas daghan pang pa nato masabti. Mo na'y misteryo. Nganong doon naman yun na mga kasakit o pag-antos? Mo nang nguban o dili gani masabtan. Wa na ko kasabot sa akong kinabuhi. Daghan na baron. Mga batanon, subok kayong palandungon. Gamay kaayg pasensya. Gamay ray mo like sa ilaha sa Facebook nila. Ilang mga TikTok. Tanaw-tanaw kumpara dahil sa iyang mga higala kauban mo ingon dayon nga may pa sila daghag likes. Ako wa gyoy. Giganahan ako. May gamay kayo. Kaya naman, di man makasabot sa misteryo sa kasakit o pag-antos na kinahanglan agian sama ni Kristo. Kay si Kristo, wa mangyud siya mulikay. Pwede ko to niyang gipamatay itong mga tao nga nagpasipala niya. Mahimo ko to niyang buhaton, pero wa man niya buhata. Gisudlan niya kadto tungod kay mao ni realidad nga dunay kasakit o pag-antos nga magian adlaw-adlaw sa kinabuhi sa tao. Pero kinahanglan agian bisag sakit. E usahay magtuo ang mga tao nga ang paglikay mao nay eksakto ug husto nga tubag dili. Sination nato sama nga gisinati sa Ginoo. Kay nga naman, kini bitong muagi kag kasakit o pagantos, kanang yung sakit pagantos kay ba? Muinat man sab ka. Muinat ka. Imong pasensya muinat sab. Muinat siya. Unya labi na kung imong apilan nimo ang kahulugan niini diha sa gipakita nga kasakit o pagantos sa Ginoo, mas makasabot ka niining maong kasakit o pag-antos nimo. Kay dili man lang ikaw na amay Ginoo nga kauban nimo. No? Dili lang ikaw. Mo nang nindot kay ning gipakita nga mo ning sentro siya sa atong pagtuo. Kay mahinungdanon kay ni siya sa pagpuyo nato isip gagmay nga simbahanong katilingban. Isip sinodal nga simbahan. Mahinungdanon kay kini nga maong realidad, kining maong misteryo sa pagpakasakit, pag-antos, ug kamatayon, pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mahinungdanon kini kung mapuy-an ni nato ang atong pagpuyo isip GSK, isip sinodal nga simbahan. Makasabot ka nga nung nakabutang dito, malipayong nagsudod sa dalan sa krus. Makasabot ka.
tungod kay imong giagian ka na. Dili lang ikaw, kauban ang Ginoo. So, klaro ba to? So, mo nang misteryo siya. Kay naamag yun. Bisan mo sugutag sa dili, kining kasakit o pag-antos, realidad man yun siya. Kinsa man nato dinhi ang wa moagi o kasakit o pag-antos ba? Wala ko panel, wa ko'y problema panel. Posible nga wa kay problema, pero ang naay sa imong palibot, ikaw yung problemahan na. Bantayan na to. Kay pag-abot sa panahon, sudyaan ka sa imong mga kaubanan, sakit rabay ning kamatuoran. No? Wa ko'y problema, madal. Okay kay ko. Pero ang imong palibot, ga problema na. Nya, wa na gyud sila kaagwanta, musulti na dayon. Brad, kanabang imong kinaiya, brad. Manggawas na dayon, di ka kadawat. Masuko na dayon ka. Kaya di ka kadawat. Kamo, hurot tanan. Napay bata nga tungawa, inusinti kayo. Adto na. Nga naman, di man kagwanta. Kay mudritso man day likay. Likay man na. Nga mudritso kay kasaba sa uban dayon. Likay man na kay in a way, di man sa inyo nga likay. Pero usahay ka nang mapuno na bitaw ka. Kay normal man gina. Ako, makasinati man ko na isip pare. Usahay mo igo na mong pundo. Pero kinahanglan makabaluta mudala sa atong mga kasakit o pag-antos. Mo nang muingon yun na Ginoo, kinahanglan tong pasensya, pailob. Kay kung ato ning manigative gali ang atong reaksyon o tubag ning atong mga kasakit o pag-antos sulod sa atong mga kasing-kasing makapasakit ta sa uban. Naigingon sa usa ka spiritual writer nga si Richard Rohr. Hurt people. Mga taong samaran, musamad sab sa uban. Ug di ka kamao mudala ni anang maong samad. Kay kitang tanan samaran man ta. Sa gagmay patana man tay mga samad. Usahay ni atong mga ginikanan, di man makaagwanta sab. Kay sila sab, samdan man sab, mapasa-pasa ni mo. Among samad. No? Usahay kung di ka kamao mo dala sa mong samad, sa imong mga kasakit o pag-antos, magpahimungot ka sa uban. Munang dunay meeting sa JSK, sa inyong kapilya, sa inyong mismong gagmay nga simbahan, tungod kay nasakitan ka sa gisultik ni atong miaging simane ning tawhana, moingon na ka, bot-bot nimo. Di good ko maminaw nimo. Bisa pakunsa kanindot pa nang iyang ideya, di ka maminaw. Kay nasakitan ka, mao ba nang sakto nga pagdala? Gibutaan ka sa imong mga kasakit o pag-antas. Manay bantayan na nato. Mo nang kinahanglan mo sulod yun kita niining mong misteryo Pascual sa atong Ginoo. Kay masabda nato nganong wa mulikay ang Ginoo. Nga gisudlan niya ang kasakit o pag-antos. Aron makat-on kita mo nang sintro kay ni sa atong pagtuo. Langkob tanan atong mga trabaho sa simbahan tungod niining maong misteryo Pascual sa atong Ginoo. So, nindot kay ni siya kung atong masabtan pag-ayo og mapalawman. Busa, mahinungdanon ang 40 ka adlaw kay mao man ning panahon kung imong basahon bitaw ang liturhiya sa Kwaresma kada adlaw, bisan ang 5 ka Domingo, 6 ka Domingo sa
Kwarisma. May nungdanon kayo. Ang mga pagbasa, mamalandong ka ni ana, wa mo makapamalandong ana, ala sunod tuig, pamalandong eh. Ugma na manggod pa rin. Palaspas na ugma pa rin, lukay na mo, wag yapon ka pamalandong. No? Naay panahon nga, birnis, giauhag nga, dili sa tamo kaon. O karni magpuasa, ay puasa. Nga may nungdanon man yun siya, aron dunay disiplina sa atong kaugalingon. Kanabang kung makamao magud ka mo disiplina, madisiplinahan ang imuhang mga emosyon ug mga pagbati. Kay usahay kadaghanan kanato nga mga maayong tao, nga mga lumilihok sa simbahan, dili kapugong sa ilahang pagbati. Muna say makaguba sa maayong relasyon sulod sa katilingban. Kay di ka mo dala. Ikasaban lang ko ni Father Der. Walang matagla ni Father. Barian kung kamting nag-great awa ng tagwa. Nga mura mo tagbata na bitaw nang hindi kasabot. Nga naman, di man ta makasabot sa atong gibati. Di ta ka mamudala. Kunya usahay, ang atong huna-huna pa, sobra na. Wa gali, maghuna-huna tong tao, ingunana, ang imong huna-huna, lahi na. Bantayan na nato kay mo na'y paagi sa kung asa tahinay, sudlan yun ta sa daotang espiritu. Sulsulon na ba na niya ang imo ra bang huna-huna, nasuko naman gito si father, nasuko naman gito si brother, nasuko naman gito. Wag yun nga. Tingala na lang tong pare. Nga, di na magsulod-sulod. Itong si Kuan, wala mo sulod. Nga naman na ito. Maana sa tunguban ng mga nakadungok niya. Di pa mo tapang ba? Di mo tapang ba? Maminaw bita nga. Basig tinuot itong iyang giingon. Ikaw siguro pala. Ikaw mo siguro ginungdan. Huna-huna ba? Niya pagpangutana sa pare, wag yun, kabalo ang pare. Wag yun, kabalo ang pare ba? Wag man ko kabalo, anak. Si Padin, di pa yun mo to ba? Padin, wag yun ko kabalo, anak. Kabila na ko biktima, anak. Parokya na pila ka parokya na akong sudlan. Nakagihapon yun, anak. Kaya usay di ka kabalo ba? Nahiubos na lang to nimo. Unsa may paagi ni anak? Pagdala. Oo, nasakitan ka. Oo. Kaya wa ka matagad o wa ka masakto pag... Oo. Pero nga nun, pangutanon ni mo. Pader ka do bang gano'n? Klarohon ba ni mo? Di ba? Para maklaro. Kung maklaro, man, what day ito maghuna-unas pa. Usa ka bulan ako nahiubos. Di man day ito maong ko. Mangutala yan eh. No? Kaya di man ta makamao mo dala. Dito day kahiubos, dito day yung mo nang makaguba usahay sa atong relasyon. Nya ang ubang tao, masayod. Imong silingan, nagkakuan na. Mo na usahay, bantayan na to. Mo na misteryo sa kasakit. Sa hindi ta kasabot nga naman. Pero gihatagan ta sa Ginoo sa paagi nga puy-an nato. Oo, nasakitan ko pero magpabilin na day ko ani. Ngano dig akong pangutanon? Unsa man day kabubuton sa Ginoo na mag-away mi? Iya din na kabubuton sa Ginoo mag-away mi. Malandong ta. Nakidi man kamao mo dala sa iyang kasakit o pag-antos, ditso day kahibos, way mahita mong pamalandong o pag-ampo. Mamalandong ta. Ano ka ito? No? So, mo na gipakita sa atong Ginoo nga panig-ingnan. Mo na nga sintro yun ni sa atong pagtuo ng gipakitang pagpakasakit, pag-antos, kamatayon. Kay kinahanglan dunay mamatay sa atong kaugalingon.
Usahay ang garbo, ang kasina, usahay ang kahibos, kinahanglan mamatay ta ni Ana, kay mo na'y makababag sa atong maayong relasyon o kabubuton sa Ginoo para nato. Sayang kayong GSK, sayang kayong sinodal nga simbahan, kay naara day sa kawalay pagdala sa maayong pagdala sa atong mga kasakit o pag-antos. Kinahanglan mo agita ni Ana. Di ta mo likay. Kaya ang paglikay mo, sama na sa paglikay ka ng moingong ka nga, di na ko ganahan mo simba. Likay man ta, di ta ganahan, maglagot. Sige lang, good. Normal man nang maglagot. Pero ang imong kuan, pangayon mong grasya sa Ginoo, Lord, tamangi ko na. Pungutin ko ani akong kauban sa silda, Lord. Pungut kay ko. Di padayag nimo sa Ginoo. Para inigabot sa panahon, matingala na lang ka nga ang imong pagbati, gaan mang gihapon bisag nasakitan ka. Grasya na sa Ginoo. Nganong nakalahutay man kintahay ang Ginoo hangtod sa iyang kamatayon be. Grabe gyud to nga pagpakasakit sa Ginoo. Kung imong agian gyud ang 14 nga istasyon sa krus, di ka kaagwanta sa nahitabo sa Ginoo. Mao nang buot sa Ginoo atong sination na aron makasabot ta kay kining tanan iyang gihimo tungod sa iyang gugma. Muna kung kita mangalagan, ang ato sab nga pagpangalagan, gumikan sa gugma. Kabahin niya ng gugma, mao ang masakitan ta, mahiubos ta, mamalandong ta. Kay kung kana mo'y mahimong babag, nawala na nga itong pagigugma. No? So bantayan na nato. Mo nang importante kay ni siya nga sudlan ni nato kanon ug masabta nato, no? So kana siya mo nang hinungdan nga dunay pagkwarisma. So nganong nahimo man ang sentro sa atong pagtuo? Ako ning balikon ni nahiskot ako ani pero mas nindot kung atong maplastar sa gamay. Nganong nahimo man nga sentro sa atong pagtong misteryo Pascual sa atong Ginoo. Kung atong tan-awon, isip background lang, no? Background. Pag mayong ka Pascual, gikan ka na sa pulong Paskal, no? Ang Paskal, gikan sa linatin nga pulong Pascalis. Pascalis. Unsay buti pasabot ning Pascalis kaniadto ilang gihatagan o importansya kining matag tuig nga selebrasyon, ang Jewish Feast of Passover. Pag moingon kag Paskal, nagisgot ni siya bahin ni atong gitawag nga paglabang Passover, paglabang sa mga Israelita gikan sa kaulipnan sa mga Ehiptohanon ngadto sa kagawasan isip mga anak sa Dios. No? Mo man ang nahitabo sa mga Israelita. So, dinhi nagagikan kining gitawag nga Paskal, no? Nagisgot kini sa niadtong nga panahon diin ang mga Israelita ni nakalingkawas sa kaulipnan sa mga matud pa Ehiptohanon. So, mao ni siyang paglabang sa mga Israelita gikan sa kaulipnan sa Ehipto ngadto sa kagawasan isip katawhan sa Dios, no? O makita to nato sa istorya bitaw nga nigawa pila gud ka to unsa to gipadala napulo ka mga klase-klaseng sakit bitaw, plague gipadala gyud ni didto sa Ginoo aron nga makasabot ang mga taga-Ehipto nga kinahanglan niya
luwason ang iyang katawan. Hangtod miabot ang panahon nga gahi manggihapon si Paraon. Unsay gihimo ni sa Ginoo, gipasuguan niya si Moises nga pabutangan og mga dugo sa karnero ang matagbalay sa Israelita. Pabutangan kay mo agi ang anghel sa kamatayon. Moagi, inig-agi niya kung walay dugo sa karnero didto, unsay may tabo, mamatay ang una o firstborn sa kung kinsang walay mga dugo sa karnero. Mamatay. Unya ang kadaghanan sa mga wala magbutang kay mga Ehiptuhanon man. Apil pang anak ni Paraon. Sumutong na nakasabot si Paraon, iyang gipalingkawas. Gibuhian niya gikan sa pagkaulipon ang mga Israelita. Otong nangagyo sila, abot sila ngadto sa pulang dagat. Mitabok sila, unya nahigmata si Paraon, kukta to sila, kukta. Otong gigukod, pero pag-abot ngadto sa Red Sea, pulang dagat, natabunan sila. No? Nakalingkawa sa mga Ehiptuhanon. Munang matag tuig, muadto gyud na sila sa sentro sa ilang pagtuo. Sa panahon ni Jesus ang Jerusalem. Adto sila saulog sila sa gitawag nga Jewish Passover. Aron ilang dumduman pa remembering. Hinumduman niya na pirmi. Aron nga mahinumdum sila nga giluwas day sila gikan sa kalipnan didto sulod sa Ehipto ngadto sa pagkaanak sa Dios, kagawasan sa pag-anak sa Dios. Hinumduman na nato kay gikuha kana karon nga konsepto, idea diha mismo sa kinabuhi ni Jesus. Gikuha na niya. Mao nang hinungdan nganong dunatay pagsaulog kanunay na sa Eucharistia, no? Mao ni hinungdan niya na. Mao nang kining paglabay sa puwersa sa kamatayon kadtong akong gingon din mausab niyang diin ang mga kamagulang anak sa tanan nga pamilya kung walay dugo sa kordero o karnero, mamatay. Karon gibag-o na sa panahon ni Jesus, dili na kordero, kundi siya na mismo ang kordero sa Dios. Ang iyang dugo na ang makaluwas kanato na dili lang ang mga Israelita, kundi para kanatong tanan. Mao na nga dugo ang makahatag og kaluwasan nato kay mao kanang gisakripisyuhan sa atong Ginoo. Kani ang pagpakasakit, pag-antos kamatayon. Nag-ula siya dugo niya na siya ang bag-ong kordero mo na mga inyo pare, kini mao ang kordero sa Dios. Pagpahinumdum mo ng kanunay tagipahinumduman mo sa mga Israelita, matagtuig sila. Pero kita, matag sa ulog nato, mo na nakaswerte nato. Kay matag sa ulog nato, sa Santos nga Misa, ginasaulog nato, ginahinumdum nato, nga giluwas dita sa dugo sa atong Ginoo, sa lawas sa atong Ginoo. Mo nang muingon tayo, inigapot nga na sa, kuha mo sa pare, kalawat nimo ang lawas ni Kristo. Amen. Oo, bituo ko nga giluwas ko niini mong lawas ning dugo sa akong Ginoo. Pero sahay ka ng pagpangalawat mo padung pangato. Karang wahap bitaw kay bitaw ka kuan bitaw ka na seryoso bitaw nga. Kanang yung imo, lawas ni sa akong, mo ni mo luwas na ako. Magpabilin ako, gusto na ako nga magpabilin ka Ginoo sa akong kinabuhi, kaya kung wala ka,
Magpatigbabaw akong mga kahiubos, ang akong garbo, ang akong kapungot. Pero kung naa ka Ginoo, makahinumdum ko sa pagpugong sa akong kagalingon, kay imo nang gihimo para nako. Imo nang gihimo para nako. Mao na siya nga, importante kay ni siya nga masabtan nato ni siya. Nga ang Jewish Passover kaniadto, matag tuig ra nila. Pero kanato karon matag sa ulog nato sa Santos nga Eucharistia. Mao nang moingon, buhata kini aron paghandom kanako. Aron paghandom, giunsa ko kamo pagluwas sa akong mga kasakit, pagantos ug kamatayon. Pinaagi sa akong dugo. Giulan ako kini para ninyo. Para ninyo. Buhata sabi para sa inyong isig kataw. Mo nang inikabot sa katapusang panihapon, manghugas ang pari sa tiil. Kung ako ning gibuhat, buhata sabi ninyo sa inyong isig kataw. Mo nang nga sentro siya sa atong pagtuo. Dili lang siya konsepto, dili lang siya dili mahimong lig-on ng atong mga JSK, ang atong pagkasinodal nga simbahan, kung dili nato masabtan kining maong pagpakasakit, pagantos, kamatayon sa atong Ginoo, nga kinahanglan buhaton sabna nato. Nga kung mahiubos ta sa atong isig katawo, sination natong kahiubos, lagot ng aning tawanan. Tungot ng aning tawanan. Diretso dahil naman, Lord, tabangi ko nga makaagwanta ko ani Lord. Salig mo kay ang Ginoo muluwas yun na siya. Mao na hinungdan. Nga nung maingong ka, Amen. Kay mituo ko nga luwason ko nimo sa akong gibati karon Ginoo. Luwason ko nimo sa akong garbo Ginoo nga maglagot ko ni mga tawhana. Luwason ko nimo ani. Kay aron nga mupatugbabaw ang maayong relasyon sa akong isig katawo. Aron makahigugma ko sa akong isig katawo. Aron makapasaylo ko sa akong isig katawo. Aron makasabot ko niya, Ginoo. Kay imo ka nang gihimo para nako. Kay bawo ko nga lisod sab kog sabton, Ginoo. Pero imo kong giluwas. Pinaagi sa pag-ula sa dugo. Mao nang hinungdan, sentro na siya. No? Mao nang hinungdan, nganong sentro kini sa atong pagtuang misteryo Pascual. Kay gamit kay ni matagadlo, bisan din ha sa pagdala sa pamilya, bisan diha sa imong relasyon sa imong asawa o sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong mga silingan, mapuy-an nimo kini. Kung duna kay pagtuo nga giluwas ka sa Ginoo, giula ang iyang dugo para nimo, aron imo sa nang buhaton sa imong isig katawo. Aron di ta magpadala sa atong mga pagbati, kay kung magpadala sa atong pagbati, mangdaot na dayon ta, magmaritis na dayon ta. Lami ra bagay din ng istorya kani mga sayop sa uban. Habi nimo si Kuanas. Ang naminaw sab mo ingon sab ding, amo ba? Bitaw no, kay kato bitaw ko. Hala, sinugdol, sugnod, mudako na din kayo. Unya unsay tumong, para lang mapadayag iyang pagbati sa kasuko. Mga kasina, kay di kagwanta ang kasing-kasing. Ngayon di kagwanta, di man gusto mo sunod sa dalan sa krus. Kaya ang kwarisma para niya, karon naman nga panahon, di man kada adlaw. Ang kwarisma kada adlaw na. Gi-highlight lang na sa simbahan
para kada adlaw puy-an nato. Aron kining mga GSK nato, kining atong sinudal nga simbahan, kining atong mga katuyuan sa atong pagpanalipod sa kinayahan, ang atong mga pagtabang sa atong isigkatawo, labi na sa atong mga kabus, magagikan sa tinuod nga gugma, sama sa pagigugma sa Ginoo kanato. Dili gikan sa garbo, dili gikan sa mga kasakit kay ubos, pagdumot. Tungod kay giula na sa Ginoo kanato ang iyang kinabuhi para masabtan nato kay way sama ang gugma sa Dios kanato. Mo nang pangayuon yun na nato nga gugma aron kita sab makahigugma ta sama sa iyang paghigugma kanato. Amen. Atong ipadayon. Padayon na to, no? Ngano to niya ang sentro man siya sa atong pagtuo tungod kay akong usbon ako lang iklaro ni siya. Ang istorya sa misteryo katong Passover sa Jewish Passover, most of ng istorya sa paglabang ni Kristo sa kamatayon, sa pagpakasakit kamatayon ug paglabang niya ngadto sa pagkabanhaw. Kung nakalabang ang mga Israelita gikan sa kaulipnan sa mga Hudiyo ngadto sa kagawasan isip anak sa Dios, si Jesus sab nakalabang sa mga kasakit o pag-antos bisan pas kamatayon, milabang siya ngadto sa kinabuhing dayon. Ang istorya sa mga Israelita, istorya sabna sa kinabuhi ni Kristo. O kang istorya sa kinabuhi ni Kristo, istorya sabna sa kinabuhi unya nato. Mo nang nasentro siya, no? Klaro ninyo nga ang istorya sa kinabuhi sa mga Israelita nga atong nakita diha sa karaan nga testamento, kadtong kagawasan nga naangko nila tungod sa pinaagi diha kang Moises tungod sa Dios. Nahimo silang gawas nung anak sa Dios. Pero di buti pasabot nga gawas na sila. Nag-agi gihapon sila kalisdanan. Dili na siya maingon nga wala na. Agi gihapon to sila kalisdanan. Pero kadto nga panahon, dako kay tuparan nila nga paglingkawas. Ngano man, tungod kay grabe yung kapagkaulipo nila sa mga Ehiptohanon, karon giluwas sila sa Dios. Nawala ba tong mga kasakit o pag-antos nila? Wala man. Pero kabalo sila nga giluwas sila sa Ginoo. Kana ba nga pamati ba nimo nga giluwas ka sa Ginoo? Mo nang kada tuig ilan ang ginasaulog? Jewish Passover. Kada tuig mo to sila Jerusalem aron pagsaulog ng ang Ginoo maayo gyud maluluyon. Manluluwas gyud namo. Matag tuig. Gigamit kana pag-abot ni Jesus. Pag-abot ni Jesus, iya nang gihimo siyang kasinatian sa iya mismong kinabuhi. Ang istorya sa paglabang ni Jesus gikan sa kasakit, kamatayon ngadto sa pagkabanhaw, nahimo usab nga istorya sa atong pagtuo. Mo na siyang misteryo. Istorya na nato. Nakitang tanan, nakaagi, at sa ako nang gingon, kasakit, pag-antos, naato ni ana, di ba? Bisal ako nga pare. Ay, kung ging na nga, pare, nakuha na ko, kasi naaga po. Nabay ako yung mga kahuyangon, nako yung mga limitasyon, nako yung mga pag-antos sab. Pero, kana nga mga pag-antos, kasakit, pwede kong mulabang ngadto sa kagawasan sa akong mga samad, sa akong mga kasalanan. Pinaagi diha sa pakigduyog, pakigambit nako kanunay, pakig-istorya nako kanunay, pinagi sa pagampo
sa Ginoo, kanunay nga mag-istorya, kanunay mamalandong, makasinati sad ko diha sa akong kagawasan isip anak sa Dios. Bago lang ko actually naggikan sa Manila, doon na may gitawag og return workshop. Misulod ko renewal program sa MOA. Malipayon ko niini kay isip pare karon nga tuig ika-25 nako katuig karon nga pagkapare. Si Padre pa 24 years silang sponsor namo karon. Kami mo'y honore karon dito sa seminaryo. Nga. Pero abi ninyo sa 22 katuig nako sa pagkapare, unsay akong na-discover sa akong kagalingon, tinud-anay lang ni. Tinud-anay lang yun ni. Nakita nako, naningkamot ko, oo. Sige ko paningkamot. Puyan yun akong pagkapare nako. Puyan yun ako ang mahimo kong bala ang pare. Pero akong nakita, baya, human sa maong renewal, nakita nako di nga, naaman ko sa punto bitaw nga, sige ko, I'm trying to prove myself as a priest. Kamayo, tungod sa sige na ko, prove na ko, nga mayo kong pare, ako yung puyan niya, ikapoy man ko. Mura man ko, kanabi tong moabot kita sa punto bitaw nga, sige, kagtrabaho ka na, isig ginikanan bitaw. Sige, mura ka na yung mga ginikanan o mga bana o sawa. So, mag-25 ko, mag-30 na ko, tuig. Sige, magyapon yun. Mura puguso kayong kinabuhi. Mura di ka gawas nun. Dili gaan ang imuhang kinabuhi. Amo kasi natin, mantingali mo ana. Oo, pati. Dili, bitaw gaan. Mo ni akong nasinato, 22 katuig. Oo, tinood, nahimo kong, wala ko yung mga function sa diocese, nahimo kong vicar for clergy, nahimo kong vocation director, nahimo kong youth director, nahimo kong, naghangay yung matrabaho na ako dito. No? Sa diocese sa una. Pero wala mga di mo naay bugat ba mo mga sumani. Sige naman ko. Paano mo pakita bang I'm doing the right thing. Murag dili bitaw ko gaan ang akong pamati. And then all the while na-realize bitaw nako karon human sa renewal, na-realize gyud nako nga pastila, no? Kanto nga mga tuig baya. Tinuod maayo man. Nami mga maayo na ako. Pero man mabati, magyud na ako nga bugat siya. Kaya ang akong relasyon sa Ginoo, siya tigluwas ran ako. Murag ana ba? Murag ana. Tinuod na siya. Nay mga usay mga butang nga murag, Lord, tabangi ko ani akong gitrabaho, Lord, ha? Gana ako. Sige. Pero dili bitaw wala bitaw, natural bitaw. Muna akong nabati. Unya, karon lang ko nakasinati, karon yun nga, ika-25, yun nga tuwing nga, para nako pastilan nga grasya. Kana bitaw ang trabaho nako o function nako o ako mismo nga pagministeryo sa pagkapari. Nakita nako nga kung kauban yun nako, day yun ang Ginoo. Kana yung istorya bitaw nako ang Ginoo, Lord. Gikapoy ba yung ko, Lord, pero bawo man kung mas gikapoy man gid ka sa una, pero giagwanta man gini mo. Ako ning buhaton. Kana bitang naakay ingon ana nga relasyon sa Ginoo. Karon gid ko nakasinati bitaw nga the more nga personal nimo ang imong relasyon sa Ginoo, dili siya usa ka konsepto, usa ka ideya, kundi imo yung gipuy-an ang iyang gipuy-an. Mugaan yung tinuod. Kay mo kauban nimo pagpasaan ka sa krus, dili naman ikaw ra. Naaman siya kauban nimo. Di man ka pasagdan. Himuan ninyo nga personal mo nga nahimo siyang misteryo Pascual kay na makaambit na niini.
Mo na'y makagaani mo nga panahon gali nga makakita ka sa imong wa ganahing silingan, dali kang makabantay dayon kay naa man ka kauban ang Ginoo. No? Mo na siya nga ang unsay na sinati sa Ginoo sa iyang pagpakasakit o pag-antos o kamatayon ngadto sa pagabanhaw mao sab ng atong masinati. Sination nato mga kasakit o pag-antos sa atong kinabuhi kay di man gyud na malikayan. Di man gyud na malikayan. Sination lang gyud kanang pag moingon kay kog sination kanang yung nasakitan ka sa iyang gisulti. Bati nasakitan ka. Kay ka na nga pagbati, di mo na magpabilin. Imo nang dawaton nga, gisakitan ka. Pag masakitan ka, mo nang panahon nga, ihalad ni mo na sa Ginoo. Kaysa imo nang likayan. Unsay pagi sa paglikay, either nga di nakamutagad niya, usa na nga paglikay. Ikaduha, pwede kang mubalos niya, dublihan pa nimong kung gipasakitan ka, dublihan pataka. Paglikay gyapon na. Dili naman na siya healthy nga response. Ang healthy nga response is sination nimo. Isip Kristiyano, iduyog nimo sa kasakit o pag-antos sa tong Ginoo. Mo bitaw ng panahon sa misa moingon gyud ang pare. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako og ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan, mga gahom sa tanan. Tina nga panahon sa misa, iduyog na ninyo ang ako og ang inyong sakripisyo. Ang inyong mga kasakit o pag-antos, iduyog na ninyo sa akong pag-antos o kasakit. Mo na nga, ang atong pagtrabaho isip, miyembro sa JSK, ang atong pagtrabaho sa ato mismo nga pagkasinudal nga simbahan, mas dunay kahulugan. Tungod kay gihatagan nato kahulugan. Ang ato mismong kasakit, pag-antos o kamatayon, kay dunay naghulat nga pagkabanhaw. Dunay naghulat nga kalipay. Dunay naghulat nga kalinaw. Nga dili nimo mapalit sa bisan unsa nga kabtangan. Ang Ginoo ra gyud nay makahatag niya na. Ang Ginoo ra gyud na. Mo na nga kinahanglan sination. Sination nato aron nga maduyog nato, mapaambit nato ngadto sa kinabuhi sa atong Ginoo. So misteryo Pascual ni Jesus, ang istorya sa paglabang ni Jesus gikan sa realidad sa kasakit, pag-antos, kamatayon ngadto sa kagawasan sa pagabanaw kinabuhing dayon, atong pwedeng mapaambit ni ini ang ato mismong paglabang gikan sa kaulipnan sa sala. Kay sala man kana bitong manakit tag uban, mandaot tag uban. Sala naman na. Di man na iya. Aron mapalingkawas ka niya na, imong iduyog ang imong mga kasakit o pag dawata nga aduna kay giagian nga kasakit o pagantos, iduyog nimo na ngadto sa kasakit o pag-antos sa tong Ginoo aron nga moabot ka sa punto nga kung na lingkawas ang Ginoo pinaagi sa pagkabanhaw, kita usab sa atong pagkabanhaw. Malingkawas ta sa kaulipnan sa sala. Kay kining sala, pag naagali ng sala, mutakod-takod yun na, takod-takod. Ana man ng sala. Muhikot ba nato ba? Ang atong mga kalagot, mga pagdumot, magtuyok-tuyok na lang na. Kung sa'y mahitabo, di ka malipayon. Di ka malipayon. Gubot imong huna-huna, permi. Kanunay lang ka, gamay lay tandog nimo. Di ka kagwanta. Makadungog lang kag mga istorya bahin sa imong silingan nga itong istorya ta.
Mga na rin kung abdik na abdik. Ha? Oo, mao lagi. Mao tinuod na. Mao na yung bayanan na. Sa yung pagkanarap yung usahay magstorya tao niya dili bitaw tinuod. Kanang di yung tinuod bitaw. Pag-abot sa panahon bitaw di man dito tinuod. Ambot sila raman to yung nagstorya. Pero ikaw, indugang ka sa storya, kasugnod na ka. Yan taon tong tao nga, huwag yung tao kalibutan kay gistoryahan. Tang ulawan na yun na yung taon. Hindi man ta usahay, muna sa epekto sa sala. Muna epekto sa sala. Bantayan na nato kay muna gusto sa ni taning. Muna makaguba sa relasyon sulod sa katilingban, sa gagmay nga simbahanong katilingban. Makaguba sa atong duso sa atong simbahan nga sinodal. Makaguba na siya. Gagmay nga butang pero mudako na kay daghan naman mo. So bantayan na to, no? So nga naman, sentro. Kay gipakita ni Jesus nga ngiyang makaluwas doon nga paagi sa misteryo Pascual, mauyawi sa kaluwasan. No? Bantayan nyo, two sides of the same coin na siya. Kung naa kay kasakit o pagkanto, sigurado yun na sa luyo, nasay pagkabanhaw. Muna nga, kinahanglan lagion na nato. Pero sa paagi, nga di ta makapasakit sa uban. Dili ta makasala. Lagion lang na nato. Kay realidad na, misteryo na sa kinabuhi nga na. Pero ang usa ka misteryo, nga sa likod ni ining mga kasakit o pag-antos, dunay pagkabanhaw. Pangayua, yun na nga kamatuuran. Mo nang moingon ka, malipayon nga nagsunod sa dalan sa krus. Mo na'y makapalipay nato nga bisan day diha sa kasakit pag-antos na ay lawom nga kalipay, lawom nga kagawasan nga mulikay ko kanunay sa pagpakasala. Kay ang Ginoo muhatag kanako nining maong kalipay nga siya lamang ang makahatag, ning kalinaw nga siya lamang makahatag. Pag naaga na ang inyong pagtrabaho sa JSK, ang inyong pagtrabaho sa kapilya, bisan gamay ray malambong. Malipayon ka nga muawhag gihapon. Dili ka kahutdan o gana bisan luyo diha sa hinay nga response o tubag sa mga tao. Dili ka kahutdan kay nganuman ang grasya man sa Ginoo. Unya ang imong panig-ingnan, number 1 na siya, mahimo kang usa ka saksi niining maong pagpakasakit kamatayon o pagkabanhaw sa Ginoo. Mahimo kang saksi. Ikaw na mismo ang imong pagkatao, ang imong panig-ingnan, mo'y makapadani sa imong mga kasilinganan, kay makamao kang mudala sa imong mga kasakit o pag-antos. Nga walay pagdumot, nga walay pagpakapahitason, kundili gumikan diha sa imong gugma, nga gipakita sa Ginoo kanimo. Unang epekto sa atong pagpakigambit sa misteryo Pascual. Doon ako ipakita ninyong video nga pwede ninyong tanawon sa makadiyot, no? Just to tanawan, no? Sa inyo makita nini nga nining tanan makita nimo bitaw nga ang sentro ang Eucharistia. Ug diha sa pagsaulog sa Eucharistia, makita nimo nga dili man lang di kita ang manimba. Kining pagsaulog bitaw nato, kauban day mga santos, mga angheles. Bunang bisag gamay ra ang manimba, kauban mga santos, mga angheles niya na. Perting daghana day na. Maunta na yung makahatag o kalipay ninyo, bisan pa sa inyong pag-auhag, sa inyong mga kaubanan, sa inyong kapilya, kay musunod na sila.
pag makita nila ang imong kinabuhi nga nakigambit ka sa misteryo Pascual sa Ginoo. Gospel of the Lord.
took bread and gave thanks and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. This is my body, which will be given up for you." Nakasabot mo ito? Ang maong misteryo Pascual nasulod na dinha sa pagsaulog nato sa Santos nga Misa. Manang atong kanunay ginabalik gipahinumdum nato buhata kini aron paghandom kanako. Ug sa panahon nga atong ginasaulog kana sa Santos nga Misa, ginasaulog sab nato ang pagpakamatay, ang kapag-antos kamatayon, pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mo na inigabot sa panahon nga kamo naamo sa inyo mga isigapilya, magbagulbul mo na mga tao nga di mamnambong. Suko na dahil mo, nawa na yung mga Kristiyano, pagkakatoliko Kristiyano, kalakot na kayo mo. Inumduman to ninyo. Nadili lang kamo. Na yung mga santos, mga angeles sa langit, ning apil sila. Aron nga ang inyong disposisyon ninyo, magpabilin nga malinawon, malipayon, makita ka na sa inyong mga kasilinganan, sa inyong mga pamilya. Maunay mo dasig nila. Dili kadtong simbola mo ako ranikon kay may aki baya sa ko ani. Isip pare yagi way ko ano mo. Susun mga tao rin, adlaw-adlaw taga-misa din ni pilar may mamnimba mo mga tawhana. Pero hinumduman nato. Usay pa hinumduman na sa ako isip pare. Mo na yung mga kadto nga nindot kay nga dili lang day every time nga magsaulog dili nang pare magsaulog si Kristo. Kaya ang pare representative lang na siya, alter Christus, pero pinaagi diha kaniya gisaulog ni Kristo. Mo nang gana nga panahon atong ipaambit katong mga kahigwaos, mga kapungot, mga kahiubos, mga pagdumot ngadtos Ginoo Lord tabangi tanggala ni Lord pulihi sa imong gugma. Na kay mo na pagpaambit nato sa misteryo Pascual. Dunay gamay lang nako nga pagpasabot ining kuan. Kabalo naman mo ani pero ako lang ni pahapyaw lang nako papasabot. Ang background yun ni kadto. Gusto nako mo makasabot mo ni ana nga background para masabtan ninyo ang inyong papel di na sa inyong gagmay nga Kristiyanong katilingban. Kanunay na nakong gipahinumdum na ninyo. So karon moingon gyud kag J ang gagmay siya. No, gagmay.
Buti pa sabot na himutang sa pinakabatakang bahin sulod sa dako nga simbahan sa parokya, sa diocese, sa Universal Church. Atong punto niya na nga kanang naong simbahan ni asab na nagalihok sa gagmay nga simbahanong katilingban. No? Mo na si buti pa sabot. Gusto lang nako ni hatagan og emphasis. Ikaduha, ang pagtuo gikan sa mga yano, ordinaryo nga mga tao nga naa sa gamay nga katilingban, aron nga kining maong pagtuo dili siya lutaw. Kini nga magtuo mabansay nato adlaw-adlaw diha sa atong mga kasilinganan. Diha sa atong kita may magkailanay. Kaya kanara mga itong mga silingan, din na matistingan ang atong pagtuo. Kaysa yung mga silingan nato, kulang sa pagtuo. Kaya matistingan ang atong mga ang atong mga lumilihok, no? Atong pagka-Kristiyano. Matistingan ang atong pagpuyo sa atong pagsunod diha ni Kristo tungod ining atong mga kasilinganan. Mo nang kinahanglan atong puy-an kana kay diha kita gitawag aron nga mahimong saksi niining misteryo Pascual, no? Aron masaksinhan nato kita mismo makasinati ning giagian sa Ginoo nga bisan sa iyang pagkasiya nakasinati siyang mga kasakit o pag-antos, no? Mausab na kita, no? So mas klaro din mas klaro sa atong gagmay nga simbahanong katilingban. Mo na simbahanon ang motibasyon sa JSK maong pagpuyo o pagpadayon sa kinabuhi ug misyon ni Kristo nga kanunay na usa og nahiusa sa parokya, sa diocese, o sa malangkubong simbahan sa kalibutan. So kanang atong pagpuyo sa JSK, BEC, kanang pagpuyo ninyo, ayaw ingna nga layo ra mo dito sa parokya, layo ra mo dito sa diocese, layo ra mo dito sa simbahan sa Roma. Kay simbahan gihapon gana. Mas dinha ninyo mapuy-an kining misteryo Pascual sa atong Ginoo. Mapuy-an ang pagsunod ninyo sa dalan ni Kristo. Mapuy-an ninyo sa mas konkreto nga paagi. Usahay ra ba kay kanabi taong katulang ko dito kay samok ng akong kauban eh. No? Ate yan na bitang estilo bitang dito ra ta magsab kay ayan ang samok. Makapalagot lang nako, mao bitaw na nga kinahanglan matistingan imong kalagot kay aron mapuy-an nimo ang imong pagkakristohanon. Mapuy-an nimo unsaon nga makapugong ka sa imong kagalingon. Aron mapuy-an nimong kasakit o pag-antos sa Ginoo. Dinha gyud na ang grasya mosulod. Kay magtuo manggod ta nga pag makaserbisyo ta, labi nagmakit-an ta sa daghang mga tao, okay na kay ko. Naa sa mga kasakit o pag-antos ang tinuod nga pagserbisyo kay dinha matistingan ang atong pagkasumusunod ni Kristo. Wala gay kasakit o pag-antos, walay pagkabanhaw. Unya dinha konkreto na nimo mapuy-an labi na kung nang imong mga kauban diha sulod sa kapilya, diha sa imong simbahanong katilingban. Lisod kaayong pasabton. Lisod kaayong pakigistoryahan. Matistingan natong mga garbo. Matistingan natong mga kasuko. Pag mapuy-an gali na nato nga dili ta magpadala sa atong mga kasakit o pag-antos, sigurado gyud nang mapuy-an nimo ang tinuod nga pagkakristohanon. Likayan gali na nimo pinagi sa pagpakasala
nga makasala, makapasakit na kahinuon sa uban, wa nimo puy ang kinabuhi ni Kristo. Kay dali manggod kaayo nga masuko ka, mga saba ka. Dali kay na. Ako miagi man ko niya na. Isip pare, niagi ko niya na. Kay normal, kay tao ba ya, pang pare? Tao ba ya, masuko, manggila naman tayo mga kasuko na yun sa mga kayubos. Na ubang gali sa ako, may abot mo kong panahon itong unang duha ka tuig pa na ako, unang duha ka parokya na ako, suko ko. Nilakaw ko. Iabot ko ana. Pero nakaamgo gihapon ko. Ning kamot na po. Mao yun ang kinabuhi na to. Masipyat man yun ta. Pero kanang pagsipyat na to, ngadto padulong sa pagkamaayo nimo nga sumusunod ni Kristo. Ako miabot pa kog 25 years para mas masabdan nako kining maong kasakit o pagantos o kalipay nga naa sa akong kasing-kasing karon. No? Mao na nga naa ka na masulod diha sa inyong pagserbisyo sa inyong gagmay nga simbahanong katilingban. Kay kung unsang ginahimo dinhi, mausab na ang ginahimo diha sa gagmay nga simbahanong katilingban. Mas naa din na konkreto mapuy-an ninyo ang hagit sa pagsunod sa Ginoo. Labi na kung makaagitag mga kasakit o pagantos, mao ni tinuod nga Kristiyano. Ang dili gali tinuod nga Kristiyano kana maglikay-likay ta. No? Labi na kayo usahay ka na bitang nagot ka din na sire, kanang Bible sharing. Na mga ginagmay nga mga likay-likay din na. Ter, ikaw na ter. Wala na isang tana-tana, kung sa ka nagkuko, wapat ni man tingin na ako wapa man nila ako mga nilkatiri na akong kuko. Unsa din ang naa sa imong kuko, din na sa imong tiil, ter. Para may mulikay ba nga magpaambit bitaw? Lugi yun. Nasa iyo ba nga papaambito niyo? Ikaw na ito nga. Pariharagad sa iya. Nga naman mauwaw man tayo na. Muna nga puyaan yun na ito kayo. Abi ninyo, kung magpuyo ta diha kang Kristo, mahimo man tang matinud-anon, authentic ta. Matinud-anon ta sa atong kagalingon nga naa si Kristo sa ato. Di nato siya ikaulaw. Di nato itaulaw atong kagalingon. Ter, ato nga to kay awaga ko no siya. Ikaw ra. Mao na siya nga mabantayan kay ngano di man taga gusto mo moagi pag-antos. Kamura. Sultihi ko, bakakon ko, kung di gali ka kaagi o kasakit o pag-antos, dili yun ka tinuod yun nga, Kristiyan. Kanang maglikay-likay, bitaw ka. Di yun ka mutubo. Di ka makaabot o pagkabanhaw. Maunang akong kasinati. Ako sulti ko ni anak kay, ing anak ko for many years. Hinay kayo kang pagtubo. Hinay kayo. Kay, kuanon ka, balibad na yun. Pero kana bitong kabalo bitaw ka nga nakay mga kahuyangon, nakay kakulangon. Pero nasa kay gamay nga gasa nga gihatag sa Ginoo. Di mo nang paambit nimo. Kay ang Ginoo nay mo pilo niya nang ibaw mo sa kadto ba inang milagro sa Ginoo nga tulo ra ka duha ka panog, 5 ka isda. Mao ba to? Oh, pila ka libo ang gikuan. Ang Ginoo nay mo pilo ni anak bisan unsa pa kagamay ang atong contribution basta gikan sa atong kasing-kasing. Nya masakitan ta ba maulaw ta pero sige lang. Kay ang Ginoo nay mo pilo ni anak. Mao na ang pagsunod diha sa kang Kristo. Mahitabo lang na kung naata sa simbahanong katilingban.
Dili na siya mahitabo kung di na to ibansay din ha sa atong GSK. No? So ang mga miyembro ning maong katilingban nagpadayag, nagpasinati ug naghatag og pagtutok niini sulod sa ilang parokya o diocese, simbahanon kauban ang imong miyembro diha sa katawhan sa Dios, no? Ang K is katilingban. Dili ni siya prayer groups, dili ni siya discussion groups, dili ni siya service groups lang. Kaya usay mo man natong pagtanaw, pero daghan man kanang paglihok lang sulod sa katilingban. Dili lang kanang of course, importante nga natay pagampo. Di na magyud na magsugod. Pulong sa Dios man gyud na. Pero isip katilingban, kinahanglan gyud nato nga mulihok ta diha sa kalinaw, kaangayan, sulod diha sa atong katilingban. Pananglitan, proteher, pagpanaligpod sa kineyahan. Posible mga dili tanan dunay pagkiling diha. Pero kung ato na siyang hisgutan, isip katilingban, kung ato na siyang ampuan, sulod sa inyong simbahanong katilingban, masabtan pa na nato. So resulta, dili lang ako, sila sab. Nahimo mong mas kusgan tungod kay inyong gipamalandungan o giampuan. No? So klaro ba to? Klaro ba to? Basing mo yun, klaro ba? Ingo mo kay ingo ni mo pa der. Klaro. So, masabta na to na siya kung ato yun na siyang puyan sulod sa inyong katilingban. Dili dinhi na, dili una agyapon, pero kung membro ka dinhi, dili yun ka. Kung tuwa ka dito, puyi dito sa inyong Kristohanong katilingban. Puyi dito ang pagsunod nimo kang Kristo. Puyi dito ang pagampo ninyo isip katilingban. No, so so dili lang siya basta prayer groups, discussion group, service group, inyo gyud na mura na mo mag pamilya. Mo na iputi pasabot niya na. Mura na pamilya sulod sa simbahan. So, nagpuyo nga duol sa usag-usa, katilingban, silingan mo, nasayod kung kinsa ang matag-usa nga miyembro sa komunidad, kaila mo. Kaila mo sa usag-usa. Unya kinira bang kaila nimo ning tao? The more nga silingan mo, the more mo sige mo kita. Nang gitawag bitaw nilang familiarity breeds contempt. Familiar na kay nimo. Ma-highlight usahay unya kanunay ang mga kinaiya nga di maayo. Kay familiar na kay nimong tao. Mo nang di na ko anak niya kay mao na gyud na siya. Mo na bantayan nato. Imbis nga mulikay ta, kumpruntahon nato. Unsaon pagkumpronta? Kumprontaha sa imong kaugalingon. Unsaon ka ni nako nga maawhag nako siya? Og dili kas kaduha, kung dili kaduha katulo ako kinahanglan ko Lord og patience nimo Lord. Pasensya Lord aron nga masabtan ni nako akong silingan Lord. Masisag na aday problema ng imo silingan. Nga wala nimo, wala ka diha. Wala nimo tubaga ang iyang mga panginahanglan. Bisan lang pagpaminaw, nga di ko anak kay kanara gyud sa mga utang dayon. Ayaw, sultihi lang awa sa kay kwarta pero paminawa. Usahay sa pagpaminaw baya. Mugawas din ha ang inyong maayong relasyon. Di man ko ka maumaminaw pader. Pangayo ang grasya sa Ginoo Lord. Mo na iampo niyo Lord. Tabangi ko nga makahibalo ko maminaw sa akong silingan Lord.
Kana mo inyong pangayoon. Lain ang pangayoon. Kaya ang pangayoon na ba nga, Lord, kano sama ko makadaog og sweepstakes? Lord, sila na lang pirmi mga tos Manila. Maura na bang tawhana, Lord? Sige, dawat ang nga sweepstakes. Minilyon na ba na? Asa ka na padulong, Lord? Busay ka na mo itong mga pangayong material ba? Pangayo ang espiritual nga makapasinsya ka, makasabot ka sa imong silingan, makapailob ka, makasulti ka nga dili bitaw inisug. Makasulti ka sa usa ka Kristohanon nga pagpadayag. Kana mo'y pangayoon ninyo kay dinha lagi sa inyong simbahanong katilingban, mapuy-an na ninyo ang inyong pagkakristohanon, lisod. Dili sayon. Di magyud sayon ang gilaktan ni Kristo nga dalan. Pero kay Kristiyano man ta, puy-ana nato. Puy-ana nato. Usahay mo patigbabaw atong kasuko, usahay may ubos ta, usahay mugawas yun atong pagkadawanon, pero di ta mundang. Di ta mundang, di ta mulikay. Mangayo inoon ta grasya sa Ginoo, Lord, tabangi ko, Lord. Abi ninyo, maog yun na'y yawi sa mga santos ug mga balaan. Kay sila, bisan kato si Santa Teresa sa Avila, Madre, isug man to. Isug to. Mahadlok, usahay itong mga kauban niyang mga Madre. Maglagot sa iya, masakitan siya nga naglagot iyang mga kaubang Madre. Pero naningkamot yun siya. Tabangi ko, Lord, nga makapaubos ko, makasulti ko sa sakto nga nasantos to siya kay naningkamot yun siya. Pero dili maingon nga nawala na rin iyang pagkatawhanon, naapaghihapon. Kay ang susi lagi sa atong pagtuo kining misteryo Pascual, puy-an nato na. Dili gyud na kalikayan nga moagi tag kasakit ug pag-antos. Dili kalikayan nga may ubos ta labi na sa mga anak. Dili kalikayan nga may ubos ta sa bana, sa asawa, sa silingan. Dili kalikayan, pero unsaon nimo pagdala kanang mga kahiubos, mga kasuko, pagdumot, nga mahimo gyapon kang tinuod nga Kristiyano. Di man na mawala yun na siya kung samaranta, kay samdan man yutang tanan tungod sa atong mga kagikan nato, kay atong mga ginikanan di sa perpekto, na atay samad kanunay, pero kanang samad, mudala unta kanato ngadto sa tinuod nga pagkasumusunod ni Kristo. Ug naa sa simbahanong katilingban kana mapuy-an na uban. Nao mo gay usay kay mulikay manggutaw usay ba? Dikay gutaw usay ni nakoy mga kaila dito sa amo. Di ko mo example ninyo kay wa ko kaila kay ninyo dagan. Adto ko mo example sa moa nga amo na usa ka aktibo kay siya sa among kuan kapilya nahiubos may bitaw na kay wa matuman ang iyang gusto. Kapilya. Tuan na pirmi simbahan. Simbahan. Dito pirmi magkuan na. Pag-ingon nga, balik ka to sa kapilya. Ganahan kay kung naripad. Ano hindi mo yun siya mo balik to sa kapilya. Nya mahibaw-an na lang nimo nga grabe na yung pagdumot, dinumtanay na day sila dito. Wa din mapuyi niya ang iyang pagkakristohanon. Pero dito siya simbalang tibok kayo. Mubasa pa dito na. Basa dito. Ang pulong sa Ginoo. Nindot kayo. Wakoy kailan ninyo ha? Amo to. Amo to silingan. Pero daghan nga ingon ana nato. Ay ko ging nga kay naaman sab na sa amo sa mga pari. Basta di gali nimo puy-an ang mga kasakit o pag-antos. O di ka maumudalan ini kay di ka makigrelasyon sa Ginoo. Di ka makistorya sa Ginoo.
di ka musunod sa iyang dalan, kanunay yun kang mulikay sa kasakit o pagantos. Nya din na nimo mapuy-an ang imong pagkamiyembro sa GSK. Naa sa GSK ang susi ug yawe sa pagpuyo nato sa Kristohanon nga katilingban. No? Dinhi kining atong pag-apil sa dako nga simbahan, salamin na lang na sa nanghitabo diha sa atong gagmay nga simbahanong katilingban. So, mao na nga ang katilingban, gibansay ang pagpaambitay o pagtinabangay sa matag usa. Dili man gyud na nimo maperpekto, pero paningkamuti. Kay usahay na uban, paningkamuti. Adi na ko pa. Tama ko na mga tao na. Undang na dayon. Wala, surrender na dayon. Ayaw. Mao ba na yung pagsunod sa atong Ginoo? Likay na munay ka sa kasakit o mag-antos na yun. Surrender na. Kung saan pa nimo pagtabok sa pagkabanaw, anak? Kung di ka mo hatag og panahon diha sa hala, pailo, Torya, Lord, suko, nagkikaaning akong kaupan, Lord. Adto halad na kay, na mga santos nga magkita mo atong video nga to. Apil mga santos mo, ampo ninyo. Apil sila mo ampo na mo sangpit ang mga santos kay para matabangan ta maibsala atong kasoko, atong kayubos, Lord, para ganuan, para mas makaserbisyo ka nga matinud-anon, malinawon, malipayon. Mao na siya ang susi niya na mo nang sentro sa atong pagtuo kining misteryo Pascual, no? No? Susamang may susamang panglantaw ug mga bili sa kinabuhi, susamang pangako o pasalig ug misyon, pareho mo panglantaw. Manang meetingan gyud na, meeting. Dialogue, storya. Nag-iusay man lagi yun. Samok kayo magsige patag meeting. Importante kayo na mo ng sinodalidad. Pag-abot sa inyong una-una, apan kinahanglan og mga pailog, pagsabot, paghigugma sa inyong mga kaubanan. Ayaw sila tanawa nga kaaway, kundili igsuon. Pero di man na nimo gud mahimo kung ikaw lang. Kay kung ikaw lang, biyaan na nimo. Pero kini aman ta kauban man ang Ginoo, pangayo inig misa, santos nga misa, kadtong inyong nakita dito nga video, makita ninyo nga di man di apil mga santos ug mga angheles, pangayo mo tabang. Kay tagaan mo ni ana nga pagpasensya, tagaan mo sa pagsabot sa inyong isig katao. Kay usahay kung naakay problema sa pamilya, usay madala pa braba dito dahil sa mga meeting. Usahay mo kung nausa man na siya, nag-away sila. Ato lagi mo pangayo nga dos Ginoo lagi. Ayaw ninyo pahimungot nga dos mga tao kay madaot ang inyong katuyuan og misyon. Kanindot sa punto din niyo, mga pangako, susama mo, mga pangako, pasalig, misyon, matag membro, manginlabot yun sa mga paghahimong desisyon. Pero kay, di man lagi mo agi sa misteryo Pascual, kay gusto mo ambak dayon sa pagkabanhaw, wag padulngan na, di ka mahimong matinud-anon. Di man ka mahimong matinud-anon kung di gyud ka moagi din sa mga pag-antos ug kasakit o mismo kamatayon sa atong mga garbo, kamatayon sa kahiubos, kamatayon sa atong kasina, o man ang kinahanglan nato. Ngayon mahimo kang matinud-anon nga miyembro opisyal sa gagmay nga simbahanong katilingban. So, mo nang ang kahulugan sa sinodal nga simbahan, dungan o giniusa nga pagpanaw siya
Dili pagpanaw nga dili na mao nga pagpanaw. Pagpanaw gani kanang pareho mo guna-huna ba, pareho mo tumong direksyon. Unya kinahanglan man na siya kanang kasing-kasing bitaw nga kasing-kasing sama ni Kristo. Mo na pangayuan ninyo. Mo nang inigabot meeting gali ampo gyud na nga mag-abot atong huna-huna ngadto sa huna-huna sa atong Ginoo. Sa iyang kabubuton ug dili ang atong kabubuton. Buampo tag amahan namo nya wa day gihapoy epekto. Kay lahi man day nga kabubuton ng gituman ato man kabubuton. Ang kabubuton sa amahan kay para magkahuusa man ta. Muna abi ninyo mahimo gyud mong epektibo nga lumilihok, epektibong opisyal, epektibong miyembro sa inyong gagmay nga simbahanong katilingban kung inyo yung puy-an kining misteryo Pascual sa atong Ginoo. Sigurado yun na nga naagyoy kaluwasan pagkabanhaw sa atong katilingban kay giagian yun na nato. Once again, mag-abot inyong huna-huna, dili ba yan na siya sayon? Di man kumuingon nga sayon na. Tama yun yung mga kahubos. Magbangga, lain ba taog ka mga backgrounds. Lain og atong huna-huna. Pero ang atong pangayoon yun, ang mag-abot atong huna-huna o kasing-kasing. Unya, naay grasya sa Ginoo nga mutabang niya na. Mugin na siya. Magsugod yun na, mag-ampo, gani mo, kana yun yung pangayuan ninyo. Musimba gani kaya Lord nga mahiusa ang akong kabubuton Lord sa imong kabubuton nga makadawat ko sa grasya nga makapailob ko makasabot ko sa akong kasakit ug kapungot kaning akong silingan makasabot ko niya Lord kana ba nga pangayo ba kay ibaw ka nga kung naa kay grasya ni ana mas dali nimo mapadayag ang maayo nga panglantaw, bililhon, nga kinabuhi, nga pangandoy ninyo isip katilingban. Muna iampo. Balag usahay na mo santop dito sa una-una. Kano saan naman mamatay ng tawhanak mo? Pasay, ay Lord, pasaylo ako, Lord. Dili unta tong Lord. Bahala ko sa'yo mo suntop na kayo na usay. Nabi sa'yo mga mag-una-una. Ito kaya nana, ito. Una-una kaya nana. Lord, pasaylo ako, Lord. Nga nag-una. Kini Lord, kini ako pangayoon, Lord. Pag-iisuod mo sa Ginoo. Pag-iisuod mo sa Ginoo. Kay hatag yun na. Timan matingala yun mo mabot ang panahon yun. Basta sige lang mo pag-igsuod sa Ginoo. Pangayoag yun na ninyong grasya nga makapailo mo, makahatag mo panahon yun sa pagampo. Musabot mo, pasaylo mo sa inyong isig katao, sa inyong mga silingan, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak. Pangayoan na kanunay. Matingala lang mo yun niya ng anong gaan. Ako ning kasinatian. Namang yapong ko ikasakit o pagandos. Namang yapon na, pero matingala ko bang anong lahi gud kaayo kung naay kasuod ninyo sa Ginoo nga nakigambit ka sa iyang pagpakasakit o kamatayon. Kay naa ang pagkabanhaw kanunay. So, diha sa synod o synodal nga pagkuan, dali na lang na siya. Dali na lang kayo na kung magsugod na sa inyong kasing-kasing. Muna makasabot ka. Kaya naa naman kay pakigduyog sa iyahang mga kasakit o pagantos. Musulti itong imong silingan nga imong kalagutan sa una, o hangtod karon kalagutan. Kaya naarap yung mga kauban nato nga maayo kay guna-una. Nindot kay mga panglantaw sulod sa inyong simbahan, sa inyong katilingban. Na mga tao maayo kay muna-una. Pero say matabuna na sila sa inyong kasuko o kapungot, kasina. Di na ka maminaw. Sayang kayo ang pagkasinodal nga simbahan. Kay diha sa sinodal nga simbahan, importante kay pagpaminaw sa iyang punto. Pero kung nabutaan ka diha sa imong mga kahiubos o kasakit, kay di ka gusto mo duyog sa kasakit o pag-anto sa Ginoo,
Bisan unsa pa ka maayo ng iyang una-una, di gyud ka maminaw. Mo nang bantayan nato sa atong kinabuhi. Daghan mga maayo ug mga panguna-una ang atong mga kaubanan. Bisan ikaw, na kay maayong panguna-una. Pero kung ang atong isig katao napuno sa kahiubos, sa kasakit, pag-antos, nagyoy tendensiya nga di siya muduyog sa kasakit o pag-antos sa tong Ginoo kaya ang iyang paagi iya gyud nga dauton ka kay puslan man gisakitan ko, pasakitan sabta ka. Di gyud na mahimong hiniusa ang inyong pagpanaw. No? So, ang sinodal nga simbahan, dili lang basta meeting. Apan paghiusa sa una-una o kasing-kasing. Muna, importante kay Misteryo Pascual. Importante kay ning muagita ni ining Paschal Mystery sa atong Ginoo. Kasakit, pagantos, kamatayon, pagabanhaw. Importante nga na. Mas importante sab. Dili nga mas. Pero importante sab gyud kay parehong importante nga makapangandam kita ning panahon sa pagpakasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Mo nagihatagan tag 40 ka adlaw sa pagampo, pamalandong, pagsusi sa kaugalingon, pagpangayog, pasaylo. Di naman mo kahimo ni ana. Kay ugma, Domingo naman slukay. Hapit na mahuman ng 40 kadlaw. Sa sunod tuig ha? Imuha na ninyo. Kay maunang ipikto si Moises, pagkuha pa lang niya, dawat niya sa napulo kasugo, iya gyud 40 kadlaw, grabe ka pa mamandong, namalandong siya, nangandam yun siya. Kita may abot ng Domingo sa Lukay, wa pa yun. Pero hagit na nako, hagit. Ang punto nako nga, importante gyud nga puy-an nato ning Kwaresma. Kay sintro na ang atong gipangandaman, ang Misteryo Pascual. Munang dali sa ato makasabot, musabot sa atong isig katao. Dali makasabot ta sa duso sa atong Santo Papa ning sinodal na pagkasimbahan. Kay pinaagi lamang niya ng pakigduyog, pakigambit, pagpaminaw, nga mahimo tang tinuod nga simbahan. Ibaw ba mo nga, bisan dito sa Roma, naglalisay gihapon ng mga nagkadaiyang obispo. Nalisay gihapon sila, dili nga mo nagrubot nga mo, sunod lang ka nga doon sa tupap. Kaya bangga-bangga na. Normal kay na, kilain-lain. Pero, ang kasing-kasing ablisab. Ablisab. Nga kung dili gyud ang ako amoy matuman, sa Ginoo gyud ni mo'y matuman. So amdam kayong kasing-kasing. Mao nang pagigduyog sa Misteryo Pascual, no? So nag-adjust ta, namati kita sa usag-usa, kay bililhon ang matag kaagi sa usag-usa, matag kasinatian, matag opinyon. Kung makaagi galita nining makigduyog ta sa atong Ginoo, makasabot gyud ta sa giagian sa atong isig katawo. Mo nang mamati ta sa ilang opinyon. Mamati ta dili sa atong mga kahiubos. Kay normal man na siya, pero kung magpapadala ka sa imong mga kahiubos, mabutaan sa ka sa unsay katuyuan sa Ginoo. Mabitaw na hinumdum mo ni atong katong istorya sa duha ka disipulo sa Emmaus. Diba? Nanglakaw sila. Wag yun sila kabantay kang Isos. Lakaw sila. Uy, palayo sila sa Jerusalem. Ang sentro sa pagtuo, gapalayo sila. Naana si Jesus nila, gikuyog, unsa na inyong isgot? Wag sila kabantay kay nga naman. Naguna-umnara sa ilang mga kahiupos. Mga disappointments nila. Nawadaan mo paglaom, luyang, bagaw, huy, ang bagaw. Bisag naana sa Jesus, digit sila kabantay.
kay napuno sila sa ilang gibati. Bantayan na nato, mapuno kita sa atong gibati, o di ta makakita niya na di nato mapangayuan sa Ginoo nga ablihan natong kasing-kasing. Bisan unsa pa ka maayong opinyon ang igihatag sa imong kauban, di gyud ka maminaw. Kay naa ta magpadala sa atong gibati. Unang pangayuon. Mao to bitaw unsay nakapahigmata sa mga duha ka disipulo. Pag-abot dito, gi-explainan, gipasabot sa Ginoo. Samtang naglakaw sila, gipasabot sa Ginoo. Ang bahin sa kasulatan, ang bahin sa pulong sa Dios. Namati sila. Pag-abot sa Eucharistia, pikas-pikas pa, kurat sila. Ang Ginoo man ito. Mao na ipikto nato kung naakauban nato ang Ginoo. Maminaw taniya bitaw, mamalandong, magampo. Maminaw sa pulong, mo nang inigabot sa panahon, mahigmata ta, makakita ta, nga ang Ginoo day mo gamit day nato, mo gamit day sa isig kataw, sa atong silingan, sa atong mga kaubanan, mo gamit day Ginoo niya na, ang iyang huna-huna, usay mo gamit sa mga tao, aron kita mahigmata, aron kita makapamati, mo nang importante kayong mamati. Kay base ng Ginoo na milihok pinagi atong silingan, pero kay nahiubos man ka, mura ka atong doa ka disipulo nga, unsa inyo ikaw na lang ba way nasairan din na sa nahitabo sa Jerusalem. Nuwasi kita ang Ginoo dito. So mao na nga mausap na din ha sa atong simbahanong katilingban. Di isap takakita. Mo nang importante kayong mamalandong, magampo, mamati sa pulong sa Dios, musimba. Dili kay napugos lang ka, pero musimba tungod kay naa ang presensya sa Ginoo. Sino ang kag mga angheles, mga santos tua, apil, musimba. Kay naa din ha ang sentro sa misteryo Pascual nga gipahinumdom kanunay nato, matag sa ulog nato sa santos nga misa. Mo nang yung ipikto, kinahanglan gyud kag sama ni Kristo nga kinaiya. Ang ipikto, mapaubsanon, may pailubon, may balo nga mamati, mapamalandungon, masinabtunon, o maampuon. Naya akong ipadayag ninyo nini. Just summary lang sa kasinodal nga simbahan. Yes. Ibu lagi. Benar? Sinod. Ang sinod ay ang pagtitipon ng simbahan sa panawagan ng mga may kakayahang kapangyarihan na kinabibilangan ng bayan ng Diyos sa lokal, panrehiyon at universal na antas. Layunin itong ipakita ang daanan kung saan sama-samang tatahakin ang bayan ng Diyos upang makagawa ng mga desisyon na may pakay na isakatuparan ang kanyang pang-ibanghelisasyong misyon. Sa gabay ng salita ng Diyos at kaisa ng panalangin,
mas makikilala natin ang mga proseso upang mahanap ang kalooban ng Diyos at ipagpatuloy ang daanang ibinigay niya sa atin. Mas malalim na pakikipagbuklod, mas buong pakikibahagi at mas bukas na pagsasakatuparan ng ating misyon dito sa mundo. Ikaw ay tinatawag sa pakikipagbuklod, pakikibahagi at pagmimisyon. Sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig, tinipon tayo ng Diyos bilang magkakaibang tao na may iisang pananampalataya kung saan makikita natin na ito'y nag-ugat sa pagmamahalan at kaisahan ng banal na Santatlo. Sa pakikinig sa salita ng Diyos at sa pamamagitan ng buhay na tradisyon ng simbahan, lahat tayo ay may gampanin sa pagtuklas at sa pagsasabuhay sa tawag ng Diyos sa kanyang bayan. Isang panawagan para sa paglahok ng lahat ng mga kabilang sa bayan ng Diyos, mga laiko, mga consecrated at mga inordenahan ay ang pagganap sa malalim at magalang na pakikinig sa bawat isa. Ang pakikinig na ito ay lumilikha ng puwang sa atin upang marinig ng sama-sama ang banal na Espiritu at gumagabay sa ating mga hangarin para sa Iglesia. Sa isang simbahang sinodal, ang buong komunidad sa malaya at mayamang pagkakaiba-iba ng mga kasapi nito ay tinatawagan upang sama-samang manalangin, makinig, magsuri, mag-usap, umunawa at magpayo sa paggawa ng mga desisyong pampastoral na tumutugma sa layunin ng Diyos. Ang simbahan ay umiiral para sa ebanghelisasyon. Kailanman ay hindi tayo maaaring nakasentro sa ating sarili. Ang ating misyon ay ang maging saksi sa pag-ibig ng Diyos nang nasa gitna ng buong pamilya ng sangkatauhan. Ang landasing sinodal ay mas may malalim na pangmisyonerong dimensyon. Ang layunin nito ay gawing mas epektibong saksi ng Ebanghelyo ang simbahan, lalo na para sa mga nabubuhay sa laylayan sa aspetong espiritual, sosyal, ekonomiko, politikal, geographical at existential. Sa ganitong paraan, ang pagiging sinodal ay daan kung saan ang simbahan ay nagiging mas mabunga sa pagtupad ng kanyang misyon ng ebanghelisasyon bilang lebadura sa paglilingkod sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Ang iyong boses ay mahalaga. Halina at makibahagi sa paglalakbay na ito bilang simbahang lokal at universal. Halina't tumugon para sa simbahang sinodal, nakikipagbuklod, nakikilahok, at nakikipagmisyon. Ang sinodal nga simbahan mahitabo lang yun na nga dili ka pugson kay usay ka na importante magyud sa sinodal nga simbahan naa ang kanunay pag-abot sa itong una-una o kasing-kasing. Parang importante nga mga meeting. Bantayin ang inyong kaugalingon kay kung muingon na galin ang inyong kasing-kasing nga meeting na pod, meeting na pod, meeting na pod. Bantayin na dayon kay posible na siya ngagika na sa atong mga samad, kahiubos, kapungot, kasakit, na di nato atubangon. Kay kung maatubang na nato, ang epekto yun na kung dunay panawagan nga panag-abot meeting, moingon yun na, sige, mag-aparat, mag-abot ta, asa ta padulong ani. Positibo kayong epekto. Positibo kayo, dili ka kanunay nga meeting na pod. Mahangtod nga, di nakaganahan, no? Birahunon ang pikas. Pikas, tiil ni mo ba? Birahunon, kay di ganahan ng usa. Nung unay, dili ka matinud-anon.
Magsugod gyud na diha sa imong relasyon sa Ginoo sa imong pakigambit sa misteryo Paskal. Unang sentro gyud na sa pagtuo kining misteryo Paskal. Makasabot ka nganong Ginoo nagpadayag gyud siya niini, gipakita gyud niya nga mao gyud ni susi sa atong pagkakristohanon. Mao gyud ni Yahweh sa atong pagsunod sa Ginoo. Ato bangon nato kay gihimo kini niyang tanan tungod sa iyang dakong gugma kanato. Mao nang makasabot ka niining gugma kung makaagitag mga kasakit o pagantos. Ang gugma gali nga way kasakit o pagantos di na tinuod nga gugma. O di na tinuod nga gugma. Muagi yun kaniana. Labi na kung gugma nga di nimo kasakit o pagkantos nga dili nimo likayan. Tubangon yun na nimo kay normal man yun ang masakitan ta. Normal man yun na siyang mahiubos ta. Normal yun na pero giunsa nimo pagdala mao na ng problema. Mo na makaguba sa trust sa simbahan kung magpadala ta sa atong mga tawhanong mga kahiubos o mga pagbati. Pero kung atong klaro sa ato ang kini kauban ni nako pakigduyog sa kasakit o paganto sa akong Ginoo, sigurado gyud ka nga naa kay padulngan nga kalipay o kalinaw nga ang Ginoo ray makahatag niana. No? So mo na yung epekto niana. Mo na mudala nimo sa pag-abot sa dalan ni Kristo. Pagsunod, mo tingin nyo nindot kayo yung ibutang malipayon nga pagsunod sa dalan ni Kristo. Kung ano, unsa kay but ipasabot nga kalipay ha? Lipay. Mao ba na siya? Di man yung pinugos man na. Pagpakaroon ingon naman nga kalipay. Pero kung muingon kay ka nga kalipay, gikan sa imong kasing-kasing ka, sa sentro sa imong kasing-kasing nga ang Ginoo ray makahatag ni anak nimo tungod kay miuban ka sa iyang kasakit o pagantos. O ganang nga mong kalipay tungod kay mikuyog kaniya pag-abot sa paggabanhaw. Kana nga kalipay gikan na niya. Di nagikan sa tuwa. Mo nay gaan. Bisan kini nga akong paghatag karon, bisan na ako'y mga gihuna-huna nga tawhanon, pero gaan sa akong paghatag karon kay pirmi na ako, sultihan akong kagalingon nga bunga na sa imong paghigugma nako Ginoo. Bunga ni siya sa akong mga nag-agi na akong mga kasakit o pag-antos sa akong pagkapari. Mo nang makagaan ni siya, makagaan. Mo nang epekto diha sa tong pakiguban sa Ginoo. Mo nang dalan ni Kristo maong dalan sa krus. Way lain. Dalan usab kana sa gugma. Atong inumduman ha, ngang dalan ni Kristo, dalan na niya sa krus. Padulong sa pagkabanhaw kay dalan nga na sa gugma. Way laing hinungdan nganong nagpakasakit o nagpantos o namatay siya tungod kana sa pagigugma kanatong tanan. Buot niya nga maling kawasta kung nalingkawas tong mga Ehiptohanon gikan sa kaulipnan sa mga Israeli at sa mga Ehiptohanon, gusto niyang malingkawasta sa kaulipnan sa sala. Sa kaulipnan sa atong mga kahakog, sa atong pangapagdumot, sa atong mga pagkita sa atong mga garbo. Gusto natin niya nga palingkawason ta ni ana. Aron nga ang atong pagserbisyo, bunga sa atong pakigsuod, bunga sa atong gugma, gikan sa Ginoo. Dili atong gugma, kay kini atong gugma, bantayanan ni atong gugma nato. Kiusaning gugma na to, tawhanon kayo. Labi na kung matinudanon kay ka, gugma ba yan ako, gugma yan. Pag-abot ito ay nanambong. Nga naman to, wala pang sila. Lain din nga gugma niya, kanabitong
hangdun siyo. Kung muhigugma gali ka, apil na niya na ang usahay ni mga tao nga dili manambong. Apil ng mga tao nga musukwahi sa imong mga huna-una. Apil ng paghigugma niya na. Di man na nato mahimo kung kita lang. Mo nang kinahanglan yun na makiduyog yun ta pirmi diha sa kasakit o pag-anto sa tong Ginoo aron makasabot ta sa iyang pagkabanhaw. Pagpalingkawas sa kaulipnan sa sala. Mo nang dalan sa gugma ni Kristo kanato. Mo nang dalan. So unsa may katuyuan, number 1, sa pag-ani sa Ginoo, ako ang ibasin ni siya sa katisismos sa Katolikong simbahan. Unsay katuyuan sa pag-ani sa Ginoo, number 1, aron luwason kita sa atong mga sala ug mahiusa balik sa Dios. Kay mahiusa gay ta balik sa Dios pag panahon nga dunay mga meeting, panahon nga dunay mga panag-istoryahanay, panahon nga dunay mga panglantaw sa simbahan, panahon nga ang pare moingon nga mao ni atong direksyon nga hiniusa natong direksyon o atong obispo mo na hiniusa, dali para ka nato. Kay ang magkababag yun yana kanang usahay ang kakulangon sa atong pakigsuod sa atong Ginoo nga naa pagiparte sa atong kinabuhi nga wa pagyud di pagyud nato gusto iluwas, di pagyud nato gusto nga ihalad ngadto sa Ginoo. Bantayan na nato, bantayan na nato. Ako di ko moingon nga perpekto na ko ha kay napi kay di mo na mawala, kay ano say mo musupak ta. Ako usay gali sa obispo namo moingon di naman di mo siguro mag-ana-ana ko ba, pero malandong yun ko anak. Malandong yun ko ni anak. Kayo sahay, basin gikan sa akong mga bias ba. Kaya nga naman, usay naman tayo mga bias, natay mga prejudice. No, ako ginang pamaynaon, akong kaugalingon kay basin di na ni mao. No? So mo na nga, haumon sa gyunin ako para makapamati ko klaro sa panlantaw sa pari, panlantaw sa obispo. Kay ang makapugong niya na kanang atong kaugalingon man, atong mga sala, mga kahiupos, garbo, kahakog, usay kana mugunit man na. Pero ang Ginoo, ang iyang dalan, maong dalan sa kaluwasan, dalan sa gugma, dalan aron nga mahiling kawas kita niining atong mga kinaiyang tawhanon. So ikaduha, unsay katuyuan aron masayod kita sa dakong gugma sa Dios kanato ug aron magpuyo kita pinaagi kaniya ug sa iyang gugma. Ano iyang katuyuan? Di lang pagpalingkawas nga sala, hatagan ta niya sa iyang gugma. Muna yung gusto niya nga luwason yun ta niya. Kibut niya nga ang atong kasing-kasing mapuno sa iyang kasing-kasing mapuno sa iyang gugma. Kaya arong naaganin nga gugma, sayon kaayo nato nga musimba, muhatag og pag mga butang nga makahatag og pagpalingkawas usab sa uban nga wa makasabot bahin sa Ginoo. Kay daghan pa kay mga tao nga wa gyud kasabot sa Ginoo. Bisan gani karon sa social media, usahay mambasa ka, wa na gyud ang Ginoo. Tanawar ko nang kadaghanan sa ilang kaugalingon. Gusto nila i-post pero may ilang kaugalingon. Pero kulang pag yun ni sila siguro pagkuhan bitaw pagmahal sa Ginoo sa ilang kaugalingon kinahanglan pa magyud nila manguhit pag yun nga tanaw ko. Bantayan na nato. Kay daghan kay na karon kulang sa pagigugma sa Ginoo. Unya kung kita ni asulod sa simbahan, lumilihok kita, importante kayong makita kana nga gugma sa Dios diha kanato.
Puy-ana nato. Kay kita'y musangyaw ang atong kinabuhi. Witnessing, masaksihon. Importante kay na nga pagsangyaw ngadto sa atong isigkatawo. Dili lamang pulong. Witnessing yun. Kanang makamauta mo dala sa atong kaugalingon. Dili ta magpadala sa atong mga pagbati, diritso dayon. Normal man na, pero di dayon magpadala. Ibasin unya, kita na say makapasakit sa uban. Kinasakitan man ta, magpasakit sabta sa uban. No? Mawala ang atong pagkamasaksihon. Mawala ang atong pagsangyaw sa gugma sa Dios. Ug ang gugma sa Dios, buot yun niya nga makatagamtam kita usab ni ana sa atong kinabuhi. Unsay katuyuan sa atong Ginoo aron mamahimo natong modelo sa pagkabalaan. Ni anhi ang Ginoo aron mahimo siyang modelo. Mao na siyang misteryo sa nganong miagi gyud pagpakasakit o pag-antos. Aron ipakita nato nga ani sab inyong agian, ayaw ninyo likay. Kay kung milikay pa tingaling Ginoo, gipamatay na to niya itong mga tao nga nagpasipala niya. Gipamatay na to niya. Pero wala niya buhata to. Tungod kay buot niya nga ipakita nato kini ang mahigugmaon nga paagi. Ug mausab kini inyong buhaton diha sa inyong isigkatawo. O ikaw pat aron kita makaambit sa iyang kinaiyang Diyos nun. Dili Diyos nun nga murag Diyos nga murag bisag asa makita ang Ginoo, dili. Ang Diyos nun nga kinaiya, ang kinaiya kana nga sama sa iyang panig-ingnan, no? Pananglitan ang iyang paghigugma. Diyos nun man ang kinaiya. Ang iya mismong kinaiya, ang iyang pagkabalaan, ang iyang pagkalinaw, no? Nga naa diha kaniya. Mga Diyos nun ni, nga mga kinaiya nga angay nato sab nga maangkon. Pero maangkon lamang kana nato kung moagi kita ni ining maong misteryo Pascual. Dili buti pasabot nga kung moagi kag kasakit o pagantos, agian lang nato, mura ba nagmartir bitaw? Ay nga sige lang kay para mapareho rumuta sa Ginoo. Bisag gitamak-tamakan na kadina, sige lang. Okay. Wala yung Ginoo. Di man na mao. Di man na mao. Kay di naman na matinud-anon. Bisag kabaw na kang inustisya na kay nang nanghitabo, walang gihapon ka kay aron makita nga nag-antos sila. Di man na mao. Wa man na mo ani ang Ginoo. Nagpadayag siya aron mapatunhay ang kalinaw o kaangayan. Pero ang proseso ni ana, dili sayon. Moagi tag pag-antos. Munang di ta mulikay. Naay mga tao unyang masuko, paranglitan, isgutanan sa kinaiyahan. Naamang yung mga tao nga di makasabot bahin aning panalipod sa kinaiyahan. Pero kung imong tanam, mo maning kamatuoran. Buot sa Ginoo nga, gipiyalan kita aron pag-amping ng gihatag niya nga maayo para kanato kining kinaiyahan. Pero daghan mga tao nga wala na muhatag o pagtagad, pag-amping sa gihatag nga gasa sa kinaiyahan. O nang kinahanglan, panalipdan. Kinahanglan nato nga hatagan og pagtagad ni siya. Bisan pa kung dunay mubatok. Bisan pa dinha nga pwede patang istoryahan o di mao, butang-butangan kita. Magpadayon kita. Masakitan man ta, pero padayon kay mao man gyud ni kamatuoran nga gipakita sa Ginoo nato. Mao na nga pag-antos nga buti pasabot nako. Dili siya pag-antos nga wala lang tayo buhatan, nahignala. Ibisag gitamak-tamakan na ibisag gidaot ng kinayan, okay ra. Nasakit man sab ko. Wa man kigihimo. Sumaw na nga buti pasabot nga kung mo
buti pasabot sa kasakit o pag-antos, dili buti pasabot nga wa na kay himuon. Muhimo ka bisan pa ug naay mga mubabag diha kanimo. Tungod kay nasayod ka ang imong gihimo pagtuman sa iyang kabubuton. Sama sa gihimo sa atong Ginoo. Bisan pag ipasipala na siya, bisag wa sa sala, iyang gihimo kini aron mapatunhay ang kamatuoran nga ang Dios na higugma diha sa iyang katawhan. Ubot niya nga sinatiaw nato kining gugma bisan pa kung ang mga tao lisod kayong pasabton. Padayon sa unsay maayo o makahatag o kaluwasan para sa tanan. Mao na siya kanunay ang atong huna-hunaon isip Kristiyano, isip Katoliko. Makabaton kita sa iyang kinaiyang Diyos nun. Sama gyud ni Kristo. No? Busa, kining tanan na sa katekismo sa Katoliko nga Kristiyano. No? Busa sa katapusan, unsa maning kamatuoran o kinabuhing tunhay sa konteksto sa atong pagtuo, mubalik ko sa Juan 14, versikulo 6. Mingon si Jesus kaniya, ako ang dalan o ang kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaadto sa mahan kung dili moagi kanako. Ang kamatuoran na diha gipakita sa kinabuhi sa mga pagtulunan ngigpadayag sa Ginoo kanato. Mo na siyang punto niya na garon, no? Mo na nga kining kamatuoran kinahanglan gyud nato matud pa sa Catechism of the Catholic Church. Gikinahanglan ng kamatuoran aron ang mga tao makapuyo sa kahapsay ug panagiusa, sumala sa kaangayan o gustisya. Kinahanglan nato mapatunhay ang matuod. Mo na kinahanglan ta maghisgot, kinahanglan ta magmeeting, kinahanglan ta dunay sinodal nga pamaagi, hiniusa nga panaw, parihog mga una-una o kasing-kasing aron ngatong makabot ang kamatuoran. Apan nganuman unsa may apan, ang kapasidad sa tao sa pagpangita o pagkasayod sa kamatuoran nga mo'y naghatag og lamdag, kay mohatag man naglamdag yun natong kamatuoran, di man kangit-ngit, mo yun na itong pangitaon, mahimo sa day siyang modulom, mo pangit-ngit sa tao, busa dali siyang mahulog sa relativismo o pagduha-duha. Unsa man ang relativismo? Kini mo'y doktrina at filosofiya lagi daw nga ang tanang sukdanan sa paghusga o paghukom nagdepende rin nato. Nagdepende sa sitwasyon. Mao na yung problema kayo kung ang kamatuoran mag-agadra nimo, mag-agadra niya, mag-agadra nila, mag-agadra nila. Why klaro ang barugana ng kamatuoran? Ako rami nagsulti sa matiod. Katunay siya. Siya sab. Why klaro ba? Mo nang gipasabot ka kamatuoran sa Ginoo, unsay gisulti sa atong Ginoo? Unsa ang iyang panglantaw pinaagi diya sa simbahan? Pinaagi sa simbahan. Naa dinha kay ang simbahan gipialan kana sa pagtudlo sa kamatuoran diha, no, sa pagpanudlo subay diha sa gitudlo sa atong Ginoo. No? So dili magduha-duha. No? Mao na nga importante nga busa kinahanglan adunay mutudlo sa katawhan bahin sa kamatuoran. Mao na sa ato naay Santo Papa, naay mga kardinales, obispo, naay mga pari, naay mga katekista, naay mga walagad. Mao nang adiserta mutudlo sa kamatuoran, puyan nato na. Puyan sa nato. Hindi yun ta mo puyo. Maningkamot yun ta nga di ta magpuyo sa kabakakan. Maningkamot yun ta magpuyo sa kamatuoran. Pangayo, asa ta mangayo niya na, balik ni sa tas Ginoo. Balik ni sa tas atong mga kasakit o pagantos. Kaya naa din nato makitaan ang tinuod nga kamatuoran. Sa buhat 8:31,
matud pa sa taga Ethiopia nga opisyal sa korte, unsaon ako pagkasayod gawas kung adunay mutudlo kanako. Sumo na dinha sa Juan 1:14, ang Dios nagpadala sa iyang kahayag, ang Ginoong Hesukristo, ang pulong nga nahimong tao. Nakita ang iyang himaya, isip bugtong anak samahan, puno sa grasya o kamatuoran. Wa gyud ni lalis naa sa atong Ginoo. Munang makigrelasyon gud ta sa Ginoo. Magampo gyud ta upan sa Ginoo, magampo gyud ta perminiya. Kinaan niya ang kamatuoran. Makigsuod ta niya. Magampo ta, mamalandong ta. Kay naan niya dinha. Kay usay mo padayag man gyud ang Ginoo diha sa atong isig ka tawo. Ang iyang kamatuoran, padayag siya sa simbahan, padayag siya sa pare, padayag siya sa obispo, padayag siya sa Santo Papa. No naa, unang ianda matong kasing-kasing sa pagpamati tungod niya ng relasyon nato sa Ginoo. No? So busa ang kinabuhing tunay, mausab niya ang everlasting life, long-lasting life, eternal life, mao naman ni siya. No, muna siya nga kinabuhing tunhay, ang pagkabanhaw. No, na. Actually, namang pagkabanhaw na to din eh. O naman yung cycle na to. Kung ato ginimpuyan, naman tayo pagkabanhaw. Naman din na. Dili palang hingpit. Pero na yung mga kasinatian sa pagkabanhaw na to. Dili na ingon nga adto pa sa kinabuhing dahil nanadaan. Pero sa itungod lagi kay tawhanon ta, mubalik ta usahay sa atong pagka makasasala, atong pagkasamaran. No? So, kana siya. So, sa katapusan, ang atong katulingkong pagtuo, nagpadayag sa mga kamatuuran. Una, subay sa atong gihimo karon. Una, pinagi sa iyang kamatayon, gibuntog ni Kristo ang kamatayon, o iya kitang giluwas sa kaulip ng sasala. Importante kay nga pagtuo sa atong Kristohanon, Katoliko nga pagtuo. Giluwas kita niya sa kaulipnan sa sala tungod sa iyang dakong gugma. Kaduha mao ang gisulob ni Jesus ang atong tawhanong kinaiya apan sa mas hingpit ug tumang paagi iyang gisinati ang tawhanong kasakit o pagantos pinagi sa makauulaw nga kamatayon apan tungod usab niini nakaangkon siya sa kinabuhing walay katapusan. Kining iyang pagpakasakit o pagantos kanunay nalambigit gyud sa iyang paggabanhaw o sa kinabuhing walay katapusan. Ikatulo, kung nahimo kitang kabahin ni Kristo sa iyang pagpakatao, nahimo usab kitang kabahin sa diyang Diyos nun nga kinabuhi. Busa, balikon nako, kining inyong tema, usa ka sinodal nga simbahan nga malipayong nagasunod sa dalan ni Jesus, padulong sa kamatuoran o sa kinabuhing tunhay. Mahitabo lamang ang kinabuhing tunhay o katumanan sa kamatuoran kung musunod kita sa iyang dalan sa krus, dalan sa gugma, dalan sa kasakit o pagantos o kamatayon, dalan sa pagabanhaw. Makabot natong pagkasinodal nga simbahan kung ato kining buhaton o puy-an. Mo nang atong GSK, di gyud na dapat wadon kay dinha konkreto nato mapuy-an kining maong pagsunod sa dalan ni Jesus, dalan sa krus ug dalan sa kinabuhing tunhay. Sa katapusan, ang JSK usa ka paagi sa pagkinabuhi sa dalan nga gilaktan ni Kristo. Ako na nanggingon, pagampo, pamalandong, pagpangita sa kamatuoran, inubanan sa lamdag o grasya ni Jesus, ingon man sab ang pagatubang sa kasakit o pagantos, ang pagpailog o pagsabot sa imong mga kaubanan, bisan lisod sabton, apil ni nana sulod sa JSK. Sa JSK usab mabansay ang pagkasinodal nga pagpuyo isip simbahan. Ang dungan o giniusa nga pagpanaw sa mga kaubanan sulod sa katilingban, ang pagpamati, ang pagsabot, pagpailo, pagampo o pamalandong naa mahitabo
kana sulod sa GSK. Katulo, dunay laom nga kalipay sulod sa kasing-kasing nga nasayod nga atong gibuhat usa ka pakig-ambit sa gilaktan nga dalan ni Jesus nga puno sa gugma. Ang hinungdan o tinubdan sa tanan natong gibuhat o pagabuhaton maong gugma sa Dios o sa atong isig katawo. Mao gyud na pinakasentro kay na ngano nagpakasakit ang Ginoo tungod kay gihigugma niyang tanan. Pusang atong paglihok gikan gyud na unta sa paghigugma. O sa katapusan, ang tanan nga gibuhat nato sulod sa JSK nga naglihok sa sinodal nga pagi, mao gayud ang pakig-ambit nato sa misteryo Pascual sa atong Ginoo. Ako kamong dalhon sa usa ka awit sa katapusan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Salamat.